Sab kita karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Inyong ubos nga alagad si Brother G. Carlo Badinas, makig-uba na usab kaninyo ni ining usa ka oras aron magahisgot na usab kita mahitungod sa ato ang pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Hinaot mga igsuon, naamo sa kapiskay sa panglawas, unya maayo sa bang inyong pagpaminaw nining ako ang programa mga igsuon. Unya kung duna kamoy mga pangutana mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko, ipangutana ka na ninyo mga igsuon, no, dirigyod sa ato ang live sa Facebook mga igsuon kay ato unang tubagon mga higala. Unya standby la sa diha brad, standby la sa diha brad, kay nakita nati ka brad, standby lang usa diha kay ako sa ning ablihan sa pag-ampo kining akong programa. Unya kung do na may mga pangutana mahitungod sa mga pagtuong Katoliko, pwede mo mangutana mga higala, no, pwede mo mangutana kay ato nang tubagon mga igsuon base jud sa balaang kasulatan. Jeez ponpon brad, naka-live nako brad, naka-live nako. Ika din nag-live? Ako may nag-live. Unya, nagtanaw ka sa akong live, no? Niya, pasudlon ti karon, ikahuman sa ako ang opening prayer, kay mag-opening prayer pa man ko, sa dili pa ko magsugod sa pag-hisgot sa tema na ko. Okay mga igsuon, unya, dagang kayong salamat mga higala sa mga nagsunod kanunay, nining ako ang programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Kini nga programa, alang kini sa mga Katoliko, no, aron kadto mga Katoliko nga wala pa kayo magtuon sa doktrina sa simbahan, aron dili mo mailad sa laing relihiyon, pwede kayo mo, no, nga maminaw nini akong programa aron dili mo mailad sa laing relihiyon. Ug kini nga akong programa alang usab ni sa mga siktang sulpot, sa mga dili Katoliko. Kung duna mo'y mga pangutana mahitungod sa pagtulon ang Katoliko, okay, pangutana lang, naamantay comment box, pwede kayo mo mangutana mga isuon kay ato nang basahon dinig yun sa akong live. Niya, kung gusto mo musulod, sulod lang mo. Kay pasudlo mo na ako mga igsuon, no? Ang atong ibalao din hi, para dili kay ta magdugay, atong ibalao din hi, kay ang ako amang gong kuan mga igsuon, nagsaligra manggo ko sa wifi, no? Wala man iload akong cellphone. Tagak-tagak ra ko, 5. Kanang uso karon ba, piso wifi. Niya, 2 hours raman ni siya. Ang 5, 2 hours. 5 raman akong gihog mga igsuon. Muna, nga dili kita taas kaayo maghisgot mga igsuon, dili kita taas ang atong topic karon nga paghisgotan, gumikan sa oras na ko mga igsuon nga 2 hours ra ni siya mga igsuon. Unya dunay buot mo sulod sa ako ang live kini si G Spoonpon, mo sulod ni siya sa akong live, ako ni siyang pasudlon kay magdiscuss mi mga igsuon about sa adlawng igpapahulay nga Sabado gibalhin daw sa Katoliko ngadto sa Domingo. Friendly discussion na ni mga igsuon, ha? Friendly discussion lang ni siya. Si Jis Ponpon musulod sa akong live karon, ako ni siyang pasudlon. Unya, duna sa mga pangutana mga higala, ngano ang atong adlawng igpapahulay Domingo man? Unya, naami kasabutan, no, nga magpuli-puli mi pangutana. Nya, kinahanglan wa gyoy say sa paway. Kung mangutana siya nako, di nako siya sa pawan. Pero kung ako na puy mangutana niya, dapat di sad ko niya sa pawan. Di parehas atong usa nga ni sulod pagahapon sa akong live, but unsay reliyon ato niya, nagtapik ko nga ang Espiritu Santo Dios jud, pero siya mangutana siya nako, maminaw ko niya, di nako siya sapawan. Pero kung ako na siya mangutana ni mga igsuon, magsapaw-sapaw man siya, dili maayo na inana, bastos na siya nga paagi. Mo na mga igsuon nga aron masabtan tas maminaw karon, kay daghamang magtan-aw karon, no, wala tayo sa baway, no? Magbaton lang ta og pamatasan mga higala. Muna si Brad G. Sponpon, ato ni siyang pasudlon o sa ka Seventh Day Adventist Church. Ang among pagdiskusan karon mahitungod nga tinuod ba nga ang Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Ang pagbalaan sa adlong Sabado gibalhin daw ngadto sa Domingo. Ang nagbalhin daw ang Iglesia Katolika Romana. Muna ay atong tukion karon kung tinuod ba yun na o dili. Unya, sa di pata mahuman mga igsuon, ay sa di mahuman, sa di pata magsugod, ato o sa aning ablihan sa mubo nga pag-ampo kining atong programa.
Mangurusta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo, nakas mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylo a kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, maayong paglantaw ni James Kamay ug ni Chris Request Rausauro. Salamat sa inyong paglantaw. No, matod pa din ni kana Brad birahi kay maminaw ra ko. Salamat brother sa imong paglantaw nining akong Facebook Live ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Okay, maayong paglantaw ni Brad Socrates Fernandez. Maayong paglantaw Brad Soc. Maayong gabi Brad Soc. Unya programa ta karong gabi. Okay mga igsoon, unya ang tema nato karon nga atong pag-diskusan. No? Kung tinuod ba nga ang Sabado, no? Ang Sabado, ang pagbalaan sa Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Unya ang nagbalhin daw ang Iglesia Katolika. Unya ato ning pasudlon si James Punpun nga usa ka Seventh Day Adventist. Gusto siya musulod sa atong live. No? Ato lang siyang pasodlon kay nihangi o man siya mga higala. Nihangi o man siya nga musulod siya sa ato ang live. Okay. Ato siyang pasodlon ha. Ato siyang i-add. Si Brad James Jeans Jis Punpun. Okay, mas maayo unta ni nga makasod ni siya. Ay sa ha ato ning pasodlon si James Punpun. Inaot nga makasod ni siya kay pag hapon wa tanoy siya kasulod, no? James Punpun, mas maayo unta makasod ni siya. Unya mga igsoon sa samtang nagpaabot ha, sa pagsulod ni James Jeans Punpun mga higala, no, morning atong pagatukion karon higala mahitungod nining adlaw nga igpapahulay, no? Kung ang atol ko dungan ang igpahulay dili man siya Sabado. O, mauna yung atong paghihisgutan karon. No? Unsa naman po imong topic? Oh. Unsa naman po ang imong topic? Ang akong topic, Brad, nakabutang na diha sa ako ang caption. Mahitungod sa Domingo adlaw igpapahulay. Naagay something ani. Kay ang uban kung buot mo join siya sa akong live, makasud man dayon. Apan ikaw dili man dayon makasulod. Ngano man ni siya, no? Nag-adding ko. Oy, dara nakasuod na si James James Punpun. Brad James. Oy, kachoy Brad, man Brad. James Punpun. Mayo nga kun Brad. Onya, ani siya Brad ha? Magpuli ako sa ha? Magpuli-puli ta og istorya. Kay wa man tay moderator, dili man ni siya debate. Kay kung debate pa ni siya, doon na tayo moderator. Pero ako okay. Nagtuok mo nga formal ka nga pagka Seventh Day Adventist. Ang buhato na to ani, kay ako amning programa, ikay mangutanan ako una. No? Pwede ta mangutanan, tag-unom lang. Unom lang ka pangutana ha? Unom o lima ba ron? Dipindi ni mo. Basta imo ba ning hutdo ni mong unom ka pangutana? Unya, kinanglan, imangutana ka, dili ka sa pawan. Unya, kung ako na sa imo tubag, ay sagog sa pawi. Para, kuan, pre-play ang ato ang live, para daghan man kayo naminaw karon. Daghan kayo naminaw karon, no? Muna, mga isoon, muna si Jeans Punpun na usa ka Seventh Day Adventist. Membro ra ba ka, bro? O liman ka, bro? Membro niya, liman po ko, bro. Liman. Okay, sakto, liman. Daghang yung mga lima yung mga batanon kayo, no? Niya, karon mga igsoon, kay ni suod naman si Brad Jis Punpun, ang among paghahisgutan karon higala, mahitungod ni ining kung tinuod ba
nga ang pagbalaan sa adlaw Sabado gibalhin sa Katoliko ngadto sa Domingo. Mao na ngano ang Domingo nahimo nang adlaw ipapahulay kay gibalhin daw ang pagbalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Unya unsa may pamaagi nato nini mo diretso kag pangutana Brad Jeans Punpun o mamahayag usa ka? Mukhang sa kobrad ka nang musugod na kus pag-ampo kay ganyan, eh, ampo man ka, niya, lalahi man tagpaagi sa ampo niya, musugod kus pag-ampo, sad, niya, kanang, by the way, sa tanan nga mga, kay suon ng Kristohanon nga mga RCC, no, so nangay ko pasinsya gahapon, tungod kay wala ko kasulod, tungod sa technical problem, so nangay ko pasinsya ninyo mga viewers ni Brad J, sa pangalan mo Brad? Giancarlo Brad, Giancarlo Marinas. Ni Carlo. So, mga ikaw, pasensya no, sa mga kaigsuunan nga RCC niya in-out nga fair play ra ang among sharing karon. Niya, ikaw, man na magkag-ampo, Brad, mag-ampo sa go. Oh, para makihantas balang spirito. Sige, mag-ampo. Among dalaygon, silimbahon, pagkagahong mga Diyos nga nakikita sa astronos mga langit. Nining takna sa kuntagon, aniya, usab kami sa live. Magpahayag sa mga kamatuoran nga nas Biblia o sa akong kaatbang, akong amigo, mahimog pag-share sharing o Diyos, hinaot nga imong balang espiritu mo'y makahatag o hapsay sa among pag-share-share nga walay mga kakulian o gubot o kanang mapainugsanon nga makasing-kasing o walay magsapo-sapo sa mga istorya aron klaro o tinaw among pag-atunan. Hinaot imong balang espiritu mo'y magagiya o ang imong kabuhaton mo'y matuman sa matag panahon. Kini ang among mga pag-ampo, among gilauman madawa, tungod lamang sa gahom o gugma na ginong Jesus. Amen. Okay, Brad. Usa tayo imong kanang kuan? Okay, ang pamaagi na ito, ang pamaagi na ito ni Brad, kung mudiritso ba kagpangutanan ako, kay ako amaning live, mudiritso ba kagpangutanan ako, o mamahayag barong ka o bisag kadiyot lang, pero naara na nimo kung mamahayag baka dili o mudiritso kag pangutana. Kay wa man tay moderator din he, pwede ra unom ka pangutana, naara nimo imo ba nang hotdo nang unom nimo ka pangutana, unya tubagon na nako kanang imong mga pangutana. Unya ikahuna, ikahuman nimo sa unom ka pangutana, ako na pud ang mangutana sa imuha kung okay ka, ako na sa mangutana sa imuha para unya lawa lang tay sa paway para magkasinabot. Para masabtan ang ato ang one atong diskutan karon sa naminaw. Okay ra nimo Brad, mo diretso kag pangutana. Direkta sa atong topic largo Brad ang pangutana, direkta sa atong topic kay na basin matubot kon ba kay madugay noon ba kay unom ka pangutana murag daghan ra ba? Unom ka pangutana niya kanang explanation pa, no pahayag niya explanation pa. Okay, pwede Brad. Sige. So, direkta pangutana? Diretso na lang pangutana, brother. Diretso na lang pangutana. Basta unong pangutana. Ya, sabot ta, balikon ko, wag yutay sa paway. Mangutana ka, di tika sa pawan. Huwag ako na sa mangutana sa imo, ay gugog sa paway. Sige, brother. Sige. Unong ka pangutana? About sa itong topic, no? Nga, katong about Sabado. So, Sabat, ah. Nag-focus na Sabat. Ako pangutana, kanang sa New Testament, no, sa New Testament, gibalaan ba or kanang si Kristo nisulod ba sa sinagoga, no, sa adlaw nga Domingo or mana Brad? Okay tabag. Si Kristo, brother, nisulod siya sa adlaw nga igpapahulay Sabado, pero kada adlaw na siyang naa dito sa templo. No, kay kada adlaw man siya nga naa sa templo, meaning suod siya Lunes, Martes, Miyerkules og apil na ng Sabado og Domingo. Mao na nga dili lang kay Sabado siya musulod dito sa templo, kay kada adlaw man si Kristo naa sa templo, meaning dili lang kay Sabado, apil po ng Domingo. Asa mabasa? Mabasa na sa San Mateo kapitulo 27 bersikulo 50 ngadto sa 55. Nga kada adlaw si Kristo naa sa templo. Busa, dili lang kay Sabado siyang musulod. Musulod po siya sa Domingo. Kay kada adlaw man siya musulod. Apil man ang Domingo sa adlaw. Sunod pangutana, brother. Ikaduhang pangutana ni mo.
Okay, so si Kristo matag adlaw, watay problema na kung si Kristo matag adlaw siya ngadto sa sinagoga unsa may buhaton niya? Ang pag wale. Wale. Pero sa naandan jud ni Kristo, brad, o sa naandan jud ni Kristo nga sa matag adlaw igpapahulay musulod sa sinagoga. Unsa may kasulti man, brad? Mao gani ni anak ko nimo nga wala lagi problema kung musulod si Kristo sa sinagoga. Kay ang gibuhat dito ni Kristo ni sud sa sinagoga dili tungod kay mupahulay, no? Ni sud siya sa sinagoga sa adlaw Sabado dili tungod kay mupahulay si Kristo, kundi dili aron pagmantala, pagwali ba? Unya kanang pagwali, nagpahuway din na. Kay kung ni pahuway pa na si Kristo, musud to sa sinagoga og mupahuway to ang gibuhat ni Kristo. Nagbasa-basa man siya sa kasulatan, unya nagmantala man sa pulong sa Ginoo. Ni pahuway din na. Mo na nga mismo ikaw ni angko na ka nga kada adlaw jud si Kristo musud sa sinagoga. Meaning dili lang kay Sabado, apil po Domingo. Pero wa siya mo pahulay diha sulod sa sinagoga, kundi nagmantala, nagwali. Meaning wa mo pahulay. Sunod pang utana, brother, ikatulo. Okay. So ako pang utana. About Japanese sa adlaw pahulay, mag-focus na sa adlaw pahulay. Nabay mabasa ari sa New Testament nga adlaw igpapahulay Domingo. Okay, tubag naa, brother, naagi mabasa ang akong gamiton, brother, duha ka version, pero usa ra ka teksto akong gamiton. Dara paminaw ha, nangutan naman kag duna bay mabasa nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Ang tubag nako duna gi mabasa, duha ka version akong gamiton ha, pero usa ka sitas ang akong kutloon. Naraha akong basahon ha. Kay nangutan na magkagnaay mabasa. Ako bang basahon, bro, dili? Basa para on. Kay nangutan na magkagnaay mabasa, bro. Tara. Ang akong basahon kining maayong balita Biblia. Ha? Maayong balita Biblia? Oh, basa gito bang nakanakuha sa imong categorical? Duna bay mabasa Domingo adlaw ipapahulay? Akong tubag duna. Atong basahon ang Mateo 28:1. Nag-ingon din eh, unya milabay ang adlaw nga igpapahulay sa ato pagkatong Sabado. Unya milabay ang adlaw ipapahulay sa pagkadlaon. Sa adlaw Domingo, sa pagkadlaon sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Naay adlaw igpapahulay nga nilabay. Motong adlaw ipapahulay sa mga Hudiyong Sabado. Watay lali sana, may Sabado may pahulay sa mga Hudiyo. Pero dunay lain, dunay dayoy pagkakadlaw ni ana, mi subang na usab ang adlaw ng Domingo. Unya, matod pa din ni sa laing version, ini nga version. Bag-ong testamento gihubad gikan sa Grego. Kini atong basahon na maura gyud pong teksto. Mateo 28. Timan iha, Mateo 28. Unsay mabasa dinhi? Karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay sa tapas sa mga Hudiyo na nga pahulay og sa pagpamanagbanag na sa laing adlaw igpapahulay. Nabantayan nimo, brother, dunay laing adlaw igpapahulay. Pagkahuman og labay, pagkahuman sa adlaw igpapahulay Sabado, dunay laing adlaw igpapahulay. Nya matud pas maayong balita adlaw Domingo. Klaro kayo mga igsuon nga ang Domingo gitawag og laing adlaw igpapahulay. Base sa duha ka version, brother. Naagyod, brother, naagyod. Sunod pang utana, brother. Ikaw pa nga pang utana. Okay. Nya nay mabasa ra sa Old Testament nga Domingo adlaw pahulay, brad. Tubag. Ang adlaw Domingo diha na sa New Testament, brother, giila na mo nga usa ka adlaw igpapahulay. Diha na sa old, wala. Pero sa new, diha na ang Domingo, gitawag na mong adlaw ipapahulay. Kay tungod lagi na ni akong gibasa. Nga sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay ng Sabado, sa mga Hudiyo na, og sa pagbanag-banag na sa laing adlaw ipapahulay. Nabantayan ni mo, brother, doon ay laing adlaw ipapahulay. Unya, matod pa sa maayong balita, sa pag-abot na sa adlaw Domingo. Domingo jud ay, brother. Kanang laing adlaw ipapahulay nga akong nabasa dinhi kini nga Biblia,
gitawag siya og Domingo. Meaning ang Domingo gitawag siya og laing adlaw ipapahulay. Amo na ito pag brother, ikalimang pangutana brother. Okay. So kanang Domingo nga imong giingon nga adlaw ipapahulay, mao ba na ang gitukod sa Dios ngadto sa tanaman sa Eden? Tubag. Dili. Dili gyud. Kay katong sa tanaman sa Eden, wala man na maghisgot niya og Domingo. Sa tanaman sa Eden, wala na maghisgot Domingo kay wala pa lagi Domingo panahon sa creation. Ah, wala pa Domingo. Pero ang adlaw ipapahulay Domingo diha na nasa New Testament. Katunan ng pagabanhaw na ni Kristo. Mo pitaw nga nibasa ko New Testament kay ang Domingo diha na man na panahon ni Kristo sa New Testament na. Mo pitaw mabasa nato sa Biblia nga sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay nga Sabado, miabot na pud ang laing adlaw ipapahulay. O kining laing adlaw ipapahulay, matod pa dinhi sa maayong balita nga akong gibasa, adlaw Domingo. Sa ato pa masabot nimo nga ang Domingo gitawag og laing adlaw ipapahulay. Mao na Brad ang akong tubag sa katapusan nimo nga pangutana. Oh, katapusan. Wala na ilang pangutana, katapusan na to. Pwede pa ako na sad mangutana nimo ikaw man balik na sad. Ana ra ba? Kung saan ako magpahayag ka sa panang... Kung saan ako magpahayag ka niya, magpahayag sa koron? Oo, pahayag. O niya, isa, ano ni pamaagi, bro? Mangutana usap ko ni mo, dayon, ikaw man ako pangutana sa unom, mamahayag din ka, mamahayag kagadiyot lang, eh, dili man tadi bati, discussion raman, kung raman ito, kanang sharing raman ito, ah. No? Oo. Pahayag lang kagadiyot, o niya, kay, di lang ta mag-urasay, kay dili man isa dibati. Di lang ta mag-urasay, kay di man dibati. Hayag lang, pero pamaya lang, bro, ha? Unya, pangutana sa ako ni mo. Ikaw man, ikaw man ako pangutana, anha na ka mamahayag, unya, mamahayag po ko sa ako, ha? Nya, balik na sa ka pangutana. Anak lang. Okay. Ready na, Brad? Sige, sige. Okay. Unang pangutana, brother. Unang pangutana. Kanang inyong Sabado nga adlaw ipapahulay, brother. Kinsa may inyong gisunod ni ana kanang pagpahulay niyog Sabado? Kinsa may inyong gisunod ni ana? Tubag, brother. Si Kristo. Okay. Paluap pangutana, ikaduha. Kay si Kristo man, pangutana, asa mang sitas mabasa sa Biblia nga si Kristo mipahulay sa adlaw Sabado? Kanag yung mabasa, litra po litra, asa mabasa sa Biblia nga si Kristo ni pahulay sa adlong Sabado? Kanag yung basa, litra po litra, asa mabasa? Si Kristo, Brad, na ato mabasa sa Lucas 4:16, misulod siya sa sinaguga sa adlong ig, pa? Pahulay. So, unsa ipot pasabot? Misulod siya sa sinaguga sa adlong ig, papahulay. Niya ni tindog og nagbasa. So, klaro, tinaw nga, si Jesus Kristo nagbantay sa adlaw ang ipapahulay. Brad, ikatulong pangutana, Brad. Sa Lucas 4:16, unsa may mabasa na to diha? Si Kristo nagmantala o si Kristo may pahulay? 4:16, unsa may mabasa? Nagmantala si Kristo o nagpahulay? Si Kristo sa adlaw ang ipapahulay, Brad, sa iyang naandan, nisulot siya sa sinaguga. Mao na, Brad, ang nabasa diri. Brad, ang akong pangutana, ikaw pat, ang akong pangutana, brother, wala akong mangutana kung nisuod ba si Kristo sa adlaw ipapahulay, nisuod ba si Kristo sa sinaguga. Ang akong pangutana, duna ba'y mabasa nga si Kristo mipahulay sulod sa sinaguga? Paminaw ha, balik ko na ko ha. Duna ba'y mabasa nga si Kristo mipahulay dito sulod sa sinaguga? Wala akong mangutana, mipahulay si Kristo nisuod ba sa sinaguga? Wala akong mangutana na. Ang akong pangutana, si Kristo nga nisuod sa sinaguga, ni pahulay ba siya o wala? Tubag. Ang imo pangutana, Brad, kay magbalik-balik nga punta na pangutana, i-remove na naglaing pangutana, kay ara na magpunto na kapita. Hindi naman. Kinahang naman siya to bago, brother, kay Adra ha. Imong, basaha ko no, bro. Basaha ko no ang Lucas 4:16 kung mabasa ba diha nga ni pahulay si Kristo. Sige, basa ko nun diya. Basa ni pahulay sa iyang naandan. No, sa iyang naandan bang adlaw ipapahulay? Okay. Sa iyang okay. Naandan.
Pero ni pahulay siya na ini panahon na. Mabasa ba diya? Ni pahulay siya ang panahon. Ni pahulay nga. Sa adlaw ipapahulay. Gali sa pa-word pa kay adlaw ipapahulay. No, ni sulod siya sinagoga. O sa adlaw ipapahulay. Nablay lang adlaw ipapahulay. May sa lain. Eh, ikalimang pangutan na. Sa ato pa, kay imo namang ni giangkon nga walay mabasang ni pahulay sa diya. Sakto ba? Walay mabasang ni pahulay sa diya. Sa iyang naandan ra, sa iyang naandan, no, sa iyang naandan, iya nabatasan ba? Kana kay hindi ba niya? Time sa brad, wa ko mangutan nag iya ba nang naandan. Ang akong pangutan na kay niangkon man kang paganina nga walay mabasang ni pahulay sa diha. Ang pangutan na. Sakto ba to imong gitubag paganina nga walay mabasang ni pahulay sa diha? Sa iyang naandan brad, ang nakuan dire, sa iyang naandan, no, nabatasan ba? Moray na kuan brad. Okay, unsa may iyang naandan? Naandan siya nga muso sa sinuga o naandan niya nga pahulay siya? Sa muso na sinuga nga nagpasabot nga pahulay siya. Pero, sige, asa mabasa, brother, nga ni pahulay si Kristo diha sa sinuga? Ha? Asa mabasa nga si Kristo ni Sud sa sinuga ni pahulay? Kanang imong ko pangitaan si mabasa na nga, dili na mabasa, diri? Ah, dili mabasa. Mabasa. Ang nabasa dire nga sa adlang ipapahulay si Kristo nisulod sa sinagoga. Oh, lagi. Wala kitay lalis anang misulod. Ang pangutana ba ni pahulay ba siya diha? Walay mabasa di ba ni angkon ka way mabasang ni pahulay siya sa sinagoga? Ni angkon dai kong way mabasa. Ni angkon dai kong mabasa nga andan brad. Wa ko ningon nga walay. Asa to pa di ay? Sa ato pa di ay? Di makani di ba? Di makani debate brad, unsa makani, unsa man nga kuan? Adili man siya debate, pangutana man siya. Kay ni ana man ka nga walay mabasa nga pahulay si Kristo, moto gisundan ikaw. Kay wala man di ay mabasa nga si Kristo ni pahulay, ang pangutana katong imong tubag sakto to sayo. Ha? Katong imong pangutana, katong imong daghan kay pangutana brad, yan nalapas na guro imong pangutana guro kay unom ra ka buka tong gi pakuan niya pangutan na murag nalapas na guro. So, largo na guro tas payag. Ano kay? Yeah, payag, payag. Layo naman tayong naabot. Ano oh, sige. Nisunod naman ko sa imong pahayag sa paganina. Ay, pangutan na. Sige, brad. Pahayag diya. Okay. So, payag ta. Ang atong topic sa atong pagatunan karon may tungod man sa pagbalhin, no, sa adlang ipapahulay ngadto sa ang pagbalaan sa adlang ipapahulay ngadto sa Domingo. Ato sang tan-awon, no, o batawan na rin sa Biblia, kung maabot ba ng panahon na nga mabalhin, no, mabalhin. O di ni debate sharing niya, kay kung debate ni, imusundun ang akong mga bersikulo, ano ba? Kung itag na ba ni nga mahimong mausab ang pagbungkag sa kasuguan ato basahon sa Daniel, no, kung magisugot tag Daniel mga tagna man na, di ba? Mga tagna man na o mo itabo sa uma labot Daniel 7:25 og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamot og magapaluya sa mga balaan halangdon uyamot og siya magahunahuna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. O nay moabot no nga mo usab sa kasuguan og sila ihatag sa ilang makamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katapusan sa tunga ka panahon. So paabot kuno ang panahon dad nga naay mo usab sa kasuguan. Unya atong taon kung kinsa man ning nag-usab sa kasuguan kay naay mo usab sa kasuguan, di ba? Karon atong tanawon kung kinsa man ning mga tawhana nga nag-usab sa kasuguan or wala nagtudlo, no, may tungod sa kasuguan. Ato masahan brad. Yeah. Sige bro, padayon. Sige sige. Atong basahon. Ari sa Ezekiel 22:26. Gilapas sa iyang mga sakerdote ang akong kasuguan. So gitag na ganyan sa Daniel nga naay muabot ang panahon nga
naay mubungkag sa kasuguan. Karon ang nagbungkag sa kasuguan ang mga sakerdote, ang akong kasuguan og ig kasuguan o gipasiplahan ang akong mga balaang butang, sila wala magbutang o kalainan sa balaan o sa malaway. Ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw o sa malinis o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong mga adlaw igpapahulay o ako gipasiplahan diya sa ilang taliwala. So ang adlaw igpapahulay sa Diyos nga mao ang Sabado, giunsaman gilapa sa mga katauhan unya mismo ang mga sakerdote. Atong basahon ari sa English. Sa English ha, atong basahon. Ezekiel 22 bersikulo 26. The her priest, no priest have violated my law, no? Ang gisgutan diri mga kaglano kay sunan Brad, ang priest or mga kaparian ang nagbungkag sa kasuguan. Kaya wa may laing word aning sakerdote or kaning mga kaparian. So mao ang nagbungkag sa kasuguan nga wala silay kalainan sa mahugaw o sa mahinlo. So nagpasabot nga wala siya nag wala nagtudlo unsay gidili sa Ginoo, no, unsay gi dili ipakaon, no, mga inana ba nga naigi bawal sa Ginoo nga dili ipakaon, nasay gi tugot sa Ginoo nga ipakaon. So wala sila nagtudlo sa pagkuan kung unsay mahugaw ba or mahinlo. Walay kalainan, no, walay kalainan. So karon sa gitagna ni Daniel nga maabot ang panahon nga ang kasuguan usbon. So mismo ang mga sakerdote, oh, tinawa ang mga kaparian mo'y nag-usab sa kasuguan unya ang ilang mga mata gitaptapan sa adlaw ng ig papahulay. So karon ikaw magpahayag ka ni Brad sa may metabo. Mangutana ka? Or... Mangutana. Sunod. Mahayag na sad ko. Hey, mangutana ka na ko. Sige. Okay. Okay. Sunod. Okay. Ang tinaw nga proiba o arimatas Biblia. So arimatas referensya. No? Sa Biblia, mga kaparian. O klaro, mga pare ko na. Nga gilapas, gipasipalahan ang iyang mga sakerdote ang akong o gilapas, no, gilapas sa iyang mga sakerdote ang akong kasuguan. So klaro, tinaw nga sa mga pare mo'y naglapas. So karon arita sa convert catechism kung wala ba gibalhin ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Nakaano nga, kuan Brad? Wala itong tumawa, kundi convert catechism, inyo guning doktrina. O, convert catechism of the Catholic doctrine. Ambot kung naa ba ka ni nga libro, na ka ni Brad? Wala Brad, wala na lang ko i-download ana. Aw, sige. Kani Brad kay kuan gyud niya hardbound gyud siya, kuan gyud siya kanang libro gani. Kanya karaan na lang kayo murag na peace out na guro ang nagkuan na ni. So, atong basahon diri sa kuan kung kinsa ang nag-usab no sa pagkabalaan sa adlaw pahulay ngadto sa Domingo. So karon, itong basahon. Ari sa page 50, no? Convert of, kuan, ng The Convert Catechism of the Catholic Doctrine. So, doctrine na ni sa Katoliko. Naingon din eh. What is the third commandment? The third commandment is remember that thou keep holy the Sabbath day. So, mauna, no? Ang third commandment. Unya, pangutana kay answer and question mo ni Brad. Which is the Sabbath day? O unsa kanang adlaw ang ig papahulay? Ang tubag, Saturday is the Sabbath day. So klaro nga Sabado gud gi kuan na gi pamatud-an gud or gi klaro gud sa doktrina no sa Katoliko nga Sabado gud ang adlaw papahulay. Oh. Nya karon pangutana, why do we observe Sunday instead of Saturday? O nga na kung nagbantay ta sa Domingo, inay sa Sabado. O, kay ipamatuta na ba nila nga, bisan sa Biblia, ang adlaw pahulay, Sabado ragid. Pero nga nung, ingon din nga, why do we observe Sunday instead of Saturday? Pangutana, question mark.
nga nganong nagbantay ta sa Minggo, inay sa Sabado nga ang Sabado raman ang adlaw pahulay nga iya sa Ginoo. Karon, we observe Sunday, o mo na ni Altubag, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So klaro brad, ang Iglesia ang Katolika ang nagbalhin, wa akong nagtumutumog istorya kay naman tay ikaproiba ko na nga libro nga ang Iglesia Katolika nagbalhin sa pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. O napag-ingon diri, the church substitute Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on the Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostle on Sunday. So ang Katoliko ra day naghimuhimo nga himuon og pagkabalaan ang kaning Saturday kay mao kuno ang pagkabanhaw ni Kristo, pero ang adlaw nga ipapahulay nga iya sa Ginoo mao gyud na ang Sabado. Pero ang kaning Sunday iya ra gyud sa Katoliko. O, okay. Klaro, tinaw ko ni Brad. Pag ingon nimo ganiha katong sa Mateo 28 nga duhay adlaw pahulay, dili tong adlaw pahulay iya sa Ginoo. Kay kana ang adlaw pahulay iya sa Ginoo mao na tong nilabay. Pero ang unang adlaw nga niabot mao na ning adlaw pahulay nga iya sa simbahan. Katoliko mao na ingon ka nga adlaw pahulay sa Domingo. Okay. So mao na Brad. Ang kuan Brad. Okay, mangutanan ako. Mangutanan ako. Okay. Matud pa nimo Brad, bago pa lang nimo gipahayag pa ganina nga ang ipapahulay gyud Sabado. Pangutana. Kanang ipapahulay nga Sabado. Ang gisugo ni ana pagbalaan anang ipapahulay nga Sabado, ang katauhan sa Israel o mga Kristiyanos? Tubag bro, kategorikal okay. Na. Okay. Ang mga katauhan ba? Giyonsa, balika pangutana. Balik ko na kong pangutana ha. Kay matud pa nimo sa imong gisaysay pa ganina kay ikamay na mahayag ana kanang pagbantay sa adlaw igpapahulay nga Sabado alang na sa katauhan sa Israel o alang na sa mga Kristiyanos? Tubag. Alang sa mga tao Brad, alang sa mga dumulong or hintil. Ah mat, oh karon kay matud pa nimo alang Brad, pangawaan jud kanang mutuo ka mao kita mga hintil man ta. Oh mga hintil man ta. So imo gipasabot nga wala tay labot sa adlaw pahulay kaysa mga Hudyo ra. Ang pangutana nako mao ni. Ang kanang Sabado nga bantayan ninyong adlawng Sabado nga pahulay, kinsa may giingnan ni ana ang katauhan ba sa Israel o mga Kristiyanos? Tubag. Ang giingnan mga ang Israel, pero ang pagbantay okay. Ang giingnan, wa ka ningon ang nipahulay. Wa ka ningon og. Ang giingnan raman. O, klaro ang giingnan ra. Pamino ba? Ang akong pangutana, klarohon ako gyud maayo ha, klarohon ako maayo. Kay matud pa nimo nga ang adlaw igpapahulay gyud Sabado gyud. Okay, kanang Sabado nga igpapahulay, kinsa may giingnan ni ana nga bantayan mo ang adlaw igpapahulay Sabado? Ang katauhan sa Israel o ang Kristiyanos? Tubag. Okay. Ang imong gipangutana ang giingnan sa pagbantay og Sabado. O ang Israel o ang Kristiyanos? Ang Israel. Okay, ang Israel. Karon, paluap ang utana okay. Ikaduha. Kay matud pa nimo ang Israel mao'y giingnan ni ana. Pangutana, nganong nag-apil-apil man kana nga di man ka Israel? Tubag. Okay, nganong nag-apil-apil ko ana nga di mo ko Israel? Hintil man ko. Basahan ti ka. Di ba? Nganong nag-apil-apil ka ni? Oh, basa. Okay. Basahan ako. Basa bro. Basahan ang mga Kristiyanos apil anang Sabado. Dili mga hintil. Dili. Klaro ha, specific kay ang kanang Muslim hintil man pud na. Kanang Muslim hintil man pud na nga wa man sila apil anang Sabado. Okay, wala man sila nagbantay kana may naglapas-lapas, di ba? Dili day para tanan ana. Ang akong pangutana bro, klaro na ko asa di pa ko moabot ikatulong pangutana. Asa mabasa nga ang mga Kristiyanos apil anang Sabado nga ipapahulay? Apil sila ano anang pagbantay. Ganon mangita ang kag mabasa, Brad kay nga oh, wait sa brada kay na kuan sa ning akong live, yan na.
Nawag na live, nawag na ako live. Ah, sige, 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 sige. Ah, ninduta ni atong live, bro. Pasensya, bro, hoy, nanilag yun ni atong tuan. Oh, wala, well, tima. Naputol ang atong kanda. Resume. Adara, resume. So, ang imong pangita, Brad, niya, adlaw ang ipahulay alang sa mga Kristuanon. Ha? Oh, na, akong bangutan na, mauni. Basahi ko sa Biblia nga ang Sabado nga ipapahulay para po sa mga Kristuhanon. Mog yun na ibasaha, specific ba? Kay ikaw nag-apil-apil mong gana, bisag dili ka Israel. Kaya ni Angkon na baka nga para ng Israel. Nga na mangita makas magbasa, mabasa nga Kristuhanon. Kung akong basahon nga adlaw po la iya sa tao. Adili mo na mo akong pangutanan. Dili mo na mo akong pangutanan nga ang ipapahulay iya ba sa tao. Ang akong pangutanan, specific man, asa mabasa sa Biblia nga ang Sabado, Sabado yun ha? Alang sa Kristuhanon para mutuo na koron nga apil ko anang Sabado. Be, asa mabasa sa Biblia litra po litra nga ang Sabado alang sa mga Kristuhanon. Ang mabasa ra Brad iya sa mga hintil or sa tanang tao. Nganong pangitao man imong buhay mabasa? Dili mo na specific nga alang sa pangutan alang sa Be, nganong pangitao man imong mabasa Brad ang mabasa alang sa mga hintil. Alang sa kanang mga dinlong. Sa ato pa di ay, so ang kuno ni mong di ka kabasa alang sa Kristuhanon. Ang kuno ni mong di na kabasa alang sa Kristuhanon. Ang mabasa, Brad, bao atong tuhuan dili ang di mabasa? So, ang kuno ni mo dili yun din na mabasa nga ang Sabado alang sa Kristuhanon. Sa mga hinti lang mabasa, Brad? Oh, sige, basa. Sa mga basa. Dumulong. Sa mga basa. Dumulong. Sa mga dumulong. Basa, basa. Okay. Atong basahon. Oh, sitas bro, sitas ang sitas. Oh, sitas ta, sitas. Sitas ta. Unang sitas. Unang sitas. Magamit lang ko kanang duha ka kuan nga kuan jero. Unang sitas. Marcos 2:27, ako basahon. Marcos 2:27. Og siya miingon kanila ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. O klaro ha? Og siya miingon ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Unya sa Greek ana kay anthropos o nagpasabot sa mankind. O once nga nabilong ta sa mankind, usa ta nga mubantay sa adlaw igpapahulay, usa ta nga gibuhat no gibuhat sa Ginoo aning adlaw ang ig papahulay. So sa kinatibuk-an o kung atong ginahuna nga tao ta usa ta at nang gibuhatan sa Ginoo anang adlaw ang ig papahulay. Ako balikon og siya miingon ang adlaw ang ig papahulay gibuhat no gibuhat alang sa tao. Okay, akong na matud-an na may tungod sa kinatibuk-an. Okay, usa lain na sitas. Lain na sitas. Alay sitas. Okay, ikatulo ang okay. Pangutanan. Oh, pangutanan ako ikatulo. Napa di kay lang sitas? Napa? Ah, sige. Napa, Brad? Napa? Ang laing sitas, ato mabasa, ari sa Isayas. Isayas 56. Sorry. Isayas 56, versikulo 2, o ngadto sa 6. Ato basahon. Bulahan ang tao nga nagahimo ni ini. Awa, bantayan nato. Bulahan ang tao. Wala na ingon nga bulahan ang Israel. Wala na ingon ha? Bulahan ang Israel. Wala na ingon. Bulahan ang tao nga nagahimo ni ini. O ang anak sa tao. O once nga anak na sa tao, mahimutang, unsa man, bulahan. Dili man kata anak sayop. Anak man kata sa tao. So mahimutang, bulahan. Nga naman, nganong mahimong bulahan ang tao? Nga magapadayon ni ini no unsa may ipadayon sa maong anak sa tao o sa mga tao nga mahimo man silang bulahan ato padayo basa nagbuhat ni ini nga nagabantay sa adlaw ig papahulay. So klaro nga bulahan ang tao.
So nagpasabot nga mahimo deng alaot ang tao once nga dili magbantay sa adlaw iba pahulay. Ato balikon, bulahan ang tao nga nagahimo niini og ang anak sa tao nga nagapadayon niini nga nagabantay sa adlaw igpapahulay gikan sa paglapas niini og nagapugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga dawatan. So ganiya sa Marcos 2:27 nga ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. Nga naman, kay ang tao mahimo siyang bulahan sa diha nga siya magabantay sa adlaw igpapahulay og ang anak sa tao. O usa na kana brad kay anak magas sa tao brad. Okay. Usa sa kwarto kay anak magas sa tao. So okay. Usa ta nga mabulahan once nga magabantay ta sa adlaw igpapahulay. Okay, follow-up pangutana, ikatulong pangutana ha. Oya ya brad. Napay kwan brad, napay size, bersikulo size ba brad? Wala para di ta masapaw kanang moingon ako human ako. Ah, moingon ako human ako brad, ikaw na sad. Sige, para wa tay sa pasapaw ba kay sa size. Ingon man usab ang mga dumuloong. Oh, mga dumuloong, kung magisgot yay tag mga dumuloong, tagaanta mo example, ang mga dumuloong sama anang tagalaeng bansa, mga resa tua mo anay mga dumuloong og sa English pa mga stranger. No, mga dili na to. Kaliwat. Ingon sa mga dumuloong nga nakigtipon kang nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova o mga dumuloong or mga hintil nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova aron sa pag-alagad kaniya o aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova aron mahimo nga iyang mga alagad. Okay. Mahimo dayong mga alagad ang katong mga tao nga naga kuno mga gihigugma ni Jehova mahimong alagad atong alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay gikan sa pagpanamastamas niini og nagapadayon sa hugot gayod sa akong tugon. So ang adlaw igpapahulay dili lang kasi sa Israel, ang Israel gisultihan ra, pero ang mga uban pa mga generasyon kay ang Israel babay na sugdan sa mga tao antong nagkadaghan karon pagkadaghan sa mga tao mao ni nga ang adlaw igpapahulay. Once nga nagbantay ta sa adlaw pahulay, usa ta nga gi nagalagad ta sa Ginoo og kaning kogalingon kang Jehova aron sa pagalagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova. Once nga nahigugma dito sa Ginoo, atong bantayan ang adlaw igpapahulay. Ang matag usa ka mga dumuloong og nagpasabot og mga hintil or mga stranger. So klaro brad nga kanang adlaw pahulay mahimong bulahan ang tao once nga magabantay sa adlaw iba pahulay, bisan pa ang anak sa tao. Ako anak magas tao, ikaw anak masagas tao brad. Apan ang pagkasubo lang sa gitagna ni Daniel, muabot ang panahon nga naay mulapas-lapas sa adlaw kanin sa kasuguan. O, yun sa mga paglapas kasuguan. At itong gibasa ganiya diri sa Kristana kanin Dakanberg Catechism, the Catholic doctrine nga gilapas mahinungdan nga ang mga Katoliko o uban pang mga relihiyon nagbantay sila Domingo kay gilapas man sa Katoliko o kanang gibalhin ba o giusab ba, sorry, giusab o gibalhin sa Katoliko. So klaro nga ang adlaw ipapahulay iya gyud ni sa tao nya mahimong alagad, ha, mahimong alagad nya kita ang mga alagad mga tas Ginoo mahimo tang alagad once ka nagbantay ta sa adlaw ig papahulay. So imo na okay. Maraming brad. Okay, mangutana ko, ikatulong pangutana ni nako, no? Kay mao man tong sitas nimo ang imong ipangsitar. Tagpila man ka pangutana, bro, tagpila ka pangutana? Unom. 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 Mm. Okay. Matod pa nimo, bro, imong gigamit ang Marcos 2:27. Ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. Ang pangutana, bro. Kini nga teksto gisupak ba ni sa Katoliko o wala? Tubag. Kini Marcos 2. Okay. Kanang Marcos 2:27 nga imong gigamit nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. Ang pangutana, gisupak ba na sa Katoliko o gisupak na sa Katoliko o wala? Tubag. Sa akong gibasa sa Canberra Catechism, the Catholic doctrine, mabasa ko na nga gibalhin gyud, gibalhin. Diba? Gibalhin gyud. Diba? Hunong sa bro, hunong sa. Akong balikon na akong pangutana ha, wa ko mangutana gibalhin ba? Wa ko mangutana gibalhin ba ang adlaw ipapahulay? Ang akong pangutana,
Kanang Marcos 2:27 nga gibuhat ang adlaw igpapahulay alang sa tao, pangutana, gisupak ba na sa Katoliko o wala? Nasayod ka ba niya na? Gisupak ba? Waso kibaw kung inyo ba na gisupak or wala? Kamu rin makatibak na. Kamu rin makatibak na. Okay. Kay matod pa nimo nga kanang Marcos 2:27 ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao, wala na supaka sa Katoliko. Doon na mami adlaw papahulay pitaw. Doon na san mo adlaw papahulay. Galalis ranta kung Domingo ba o dili. Ah, napatayan nimo? Kaming mga Katoliko na ami adlaw igpapahulay. Pero oh, pangutana, Domingo ba o dili? Kay kanang pag-ingon niya nga gibuhat ang adlaw igpapahulay alang sa tao, wa na supaka sa Katoliko. Tinuod man na nga dunay adlaw papahulay para sa tao. Pero ang pangutana, unsang adlawa? Alang sa Kristiyanos, Domingo. Pero alang sa mga Hudyo, Sabado. Ah, di ba? Karon pangutana, bro. Akong pangutana, ari ko sa Isaiah 56:26. Bulahan ang tao na nagtamod sa papahulay. Oh, katong imong Isaiah, Isaiah 56:26. Ang akong pangutana, bro. Kay matod pa nimo, bulahan ang tao nga nagtamod sa adlaw papahulay. Ang akong pangutana, doon na ba'y mabasa diha, bro? Mabulahan. Ha? Ikapila daw pangutana, kaya basi malapas ta. Kapat. Oh. Okay. Ang pangutana diha, bro, pag ingon bulahan ang tanan tao nga nagtuman sa adlaw papahulay, ang pangutana, kanang tao nga gipasabot diha, ang Israel o ang mga Kristiyanos? Tubag. Ang mga tao, brad, once nga tao, brad, way gisulti diri Israel o mga Kristiyanos, ang mga tao, once tao ka o tao ko, usa ta nga nagbantay sa adlaw papahulay. May tubag, brad. Karon, ikalimang pangutana, kung doon ako'y mabasa, ang Israel ang ipasabot niya, nga anak sa tao, ay bulahan ang tao. Kung mabasa na ako ang Israelita. Dire nga basikulo? Tiwaso na tagbasa. Kung mabasa na ako, Israelita ang gingnanana. Ito sagbasa, tiwasagbasa para makuan. Nawaha, niingon ka bulahan ang tao. Karon, ang pangutana, nako, kanang tao diha nga magtuman sa adlaw papahulay kung mabasa nako mga Israelita na. Be, ang kono nimong nasayop ka sa imong paggamit anang sitasa. Ang tao des imo brad, unsa day tao imo? Dili. Israel, right? Dili. Ang akong pangutan na specific man, kana laging tao diha, bulahan ang tao nga nagtamod sa adlaw papahulay, unsa na nga klase nga tao, mga Kristiyanos o mga Israelita? Ingon ka, tanang yung tao. Wala ra bay mabasa tanang tao, bro. Ang giingon ra man niya, bulahan ang tao. Ang akong pangutana. Bulahan tao. Oh, wala miingon bulahan ang tanang tao. Ang pangutana diha, kanang nga tao diha nga gipasabot sa Isaiah 56:2. Mga Israelita na o mga Kristohanon? Tubaga, bro. Basa dira kung okay, kuan ba mga Israelita ba Kristohanon. Oh, dira basa na to ha. Dira. Pangutana sa to. Pangutana sa bersikulo 6 ha. Ah. Atog yung basahong yung maayo, dara. Ah, dara. Isaiah 56:2 ngadto sa city. Ah, dara. Unsay gipasabot dinhi? Ah, atong lahos na. Sugdon sa ato basa ang 2. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay og magtamod sa adlaw igpapahulay og dili ko kayo dili gayod magpasipala niini og dili usab magbuhat og daotan. Ang langyaw nagsimba sa Ginoo kinahanglan dili moingon nga hinginlan gayod ako sa Ginoo sa iyang katawhan. Og ang yunuko dili angay moingon sama ako sa patayng kahoy nga nag-ingon ang Ginoo nganha sa yunuko. Kung nagtamod ka sa adlaw igpapahulay og nagbuhat sa akong kabubuton og nagtuman sa akong kasabutan, maghimo akog handumanan alang kanimo og himuon ko nga mahinumdom gayod ang imong ngalan diha sa akong templo og sa akong katawhan bisan walay kay mga anak dili ka gayod hikalimtan. 6 og miingon ang Ginoo ngadto sa mga langyaw nga miduol nagalagad og nagigugma kaniya og nagtamod sa adlaw igpapahulay nagtuman sa iyang mga sugo, dadon ko kamo sa akong balaan nga bukid, lipayon ko kamo dito sa akong templo, ang inyong mga halad sinunog og mga halad inihaw, dawaton ko dito sa akong halaran kay ang templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang kanasuran, ang Ginoong Dios nagtigom sa nagkatibulaag nga mga Israelita miingon. Okay.
Ako kayo, ang ingging na ni Anito nga nagatamod sa adlaw igpapahulay ang mga Israelita nga dadun sa Dios ngadto sa balaang bukid nga mao ang okay, Jerusalem. Ang pangutana, bro. Ikaw unom nga pangutana. Ha? Oh, klaro man to, Brad. Klaro to. Unya labot ang mga intel. Ya. Labot ang hintil na kay mabasang hintil sa akong gibasa. Na mabasang hintil. Kani mga dumuloong. Other word. Na kinsa man ang mga hintila nga dumuloong? Kinsa man na? Ang botya kinsa ni? Basta mga dumuloong dili sa labot. Ha? Mga dumuloong Israel nga nagbantay gapos adlaw pautay. Apil ka na dumuloong. Gikan ay kasi Jerusalem. Ana, apil ko ani. Ha? Apil ko aning mga kaning dumuloong o mga kaning word nga dumuloong or mga stranger. Stranger. Ang pasabo kita na, bro. Sige, una ka. Paminosa. Kanang dumuloong sa ato palangyaw, di ba? Oh, langyaw. Nilangyaw di ka sa Jerusalem. Tubag. Ang langyaw, Brad, mauna ang kanang dili parehag nasod, for example, ang kanang tagalain lugar, mga resa to, mahimo siyang langyaw. Oh. Wala gini, pangutan na, nilangyaw so, di ka sa Jerusalem. Ha? Nilangyaw di ka sa Jerusalem. Wala pa ko kabot dito, Brad? Wala ka, dili ka labot anang dumuloong. Kaya wa man ka muag to sa Israel. Okay. Okay, ako na sa bro, pamahayag na. Oh, sige. Nya mangutana gyapon ka unom gyapon na unom gyapon ka kapangutana. Okay, salamat brother no sa atong mga sa atong sharing no friendly discussion. Okay mga higala, klaro og tataw kayo mga igsuon na ang atong higala nga usa ka buutan natong amigo no 70 Adventist nga iyag yung ipatuo nga kanang Sabado nga igpapahulay no alang gyud na sa Kristohanon. Kanang adlaw igpapahulay ng Sabado, kanang adlaw igpapahulay nga Sabado, imaniha kanang adlaw igpapahulay ng Sabado, wala na namo supaka. Adlaw igpapahulay pitaw ng Sabado, pero sa mga Hudyo lagi na. Sa mga Hudyo. Kay ngano man, diyan ako ibasahon na. Alang na sa mga Hudyo, sa to pa mga Israel ba? Nahibulong pitaw ko nining akong kaatbang. Nganong nag-apil-apil man siya na nga dili man siya Hudyo, di man siya Israel. Ha? Kristiyanos man ka ka. Nganong nag-apil-apil man ka na, di man ka Hudyo. Dara, atong basahon na. Niya, listahan sa pulong. Dara, listahan sa mga pulong ha. Oh, di inilistahan sa utang. Listahan ni Diyos pulong. Sa to pa, pulong Diyos Biblia. Unsay mabasa kay imong gigamit, referensya man. Kini part man po ni sa referensya. Bisag dili ni sa sitas. Saan sa mga referensya, Brad? Ha? Tara. Listahan sa pulong sa mayong balita Biblia. So, saan ka mga referensya, Brad? Iyang kon ba, title? Tara. Listahan sa mga pulong. Tara. Oh. Listahan sa pulong. Gige. Giingon din ni adlaw igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado. Sa mga Hudiyo. Klaro kayo. Nga kinideng adlaw igpapahulay nga Sabado igpapahulay na sa mga Hudiyo. Karon pangutana, kining akong katbang Hudiyo ni Kristiyanos. Di man ni Hudiyo. Busa wa si apil ana. Karon iyang gibasa ang Isayas ay ato ning sugdo basa ang kuan kining Marcos 2:27 no Marcos 2:27 iyang ning gibasa mga higala atong basahon ang Marcos 2:27 nabay mabasa din hinga ang adlaw igpapahulay ng Sabado alang basa Kristohanon. Okay, atong basahon na. Atong basahon Marcos 2:27. Dara. Marcos 2:27. Unsay may mabasa nato dinhi? Unya mingon si Hesus ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tawo. Apan wala buhata ang tawo alang sa adlaw igpapahulay. Asa man mabasa din hingang adlaw ipapahulay sa Sabado gibuhat alang sa Kristohanon.
wala man sa pagkangan nga tao. Sa pagkangan ba nga tao, Kristohanon dayon? Ang mga Hudyo, di na tao. Ang giingon dinhi ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. Wa man supakas Katoliko. Ang naa mami adlaw igpapahulay. Sabado lang inyo ama Domingo man mo ha. Anha ta magkabangga. Pero kaning word nga adlaw igpapahulay wa na supaka. Wa na supaka. Ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Husto man siya kay ang adlaw igpapahulay gibuhat man gyud na alang sa tao. Pero nabasa ba din hinga ang adlaw igpapahulay sa Sabado gibuhat alang sa Kristohanon? Wala. Wala. Ayaw i-appeal nga appeal ang Kristiyano sa Sabado. Kay ngano man? Kay naay atong basahon ha? Atong basahon. Baliko na tubasa listahan 10. Unsa may gingon sa listahan 10? Niya. Atong basahon sa listahan 10 unsay atong mabasa? Hapit na ko brad ha, hapit na ko mahuman. Tara. Listahan 10 atong basahon higala. Kung kining adlaw ipapahulay. Adlaw ipapahulay Sabado, appeal ba ang mga Kristohanon ani? Oh sige. Paminawag pag-ayo bro, kung duna ba kay madunggan nga Kristohanon sa akong gibasa. Dara ha? Gingon ini. Adlaw ipapahulay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado sa mga Hudiyo. Tuldok. Nya nabay Kristiyanos dini? Wala. Ngano man butangi diri Kristiyanos? Kay kanang Sabado nga ipapahulay sa mga Hudyo ra gyud na mo pitaw gituldukan nagpasabot nga wa na gyud lain Hudyo na gyud onya arita sa sitas kitingalig mi ingon ka ay listahan man as pulong ari gyud ta sa sitas o sitas ta Exodo 31:15 isuwat brother isuwat ilista Exodo 35 Exodo 31:15 diay dara atong basahon na Exodo 31:15 nag-ingon din eh. Sugdo na itong basa sa 12. Exodo 35:12-15. Unsay mabasa na ito din eh. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel. Balik ko na itong basa. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel, nga kinahanglan tamdo ninyo ang adlaw nga igpapahulay. Kay mao kini ang ilanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang Ginoo maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan busa kinahanglan nga tamdo ninyo ang adlaw igpapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo ang dili magbalaan ini kinahanglan patyon ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay puuhon gayud kinsa digingnan ini ang Israel. Unsay giingon dinhi sa bersikulo 12? Ang Ginoo miingon kang Moses, sultihi ang katawhan sa Israel nga magtamod sila, magbantay sila sa adlaw igpapahulay. Kinsa day giingnan ani magbantay sa adlaw igpapahulay? Ang katawhan sa Israel. Sa ato pa kung makabasa gani ka sa Biblia Brad, nga bulahan ang katawhan nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Ang gipasabot di ana nga katawhan wa na magpasabot apilo ni mong Kristiyanos. Katawhan di na sa Israel. Israel di na brother, walay labot ang katawhan sa Kristiyanos. Kay ngano man, pag-ingon ninyo, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan. Pag-ingon katawhan, apilo na ba ni mong Kristiyanos? Dili. Pag-ingon ninyo, sultihi ang katawhan sa Israel. Sa to pa, referido ka na sa Israel. Unsay gingon sa Ginoo, nga kinahanglan tamdo ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Kay maokini ang inahanan, tali ka na kuugan ninyo o sa inyong kaliwatan. Aron kamo masayod nga ako ang Ginoo mo'y nagpili ka ninyo aron mahimong akong katawhan. Kinsa giingnan nga katawhan? Ang Israel. Mauna, brother, nga kanang adlaw igpapahulay Sabado, wa mi labot ana. Wa mi labot bisag tao mi pero wa mi labot ana. Kay dili mami Israel, di man ta Hudyo. Nya ikaw nga mag-apil-apil magana, Hudyo di ka, Israel di ka. Dili man. Muna wala kay labot ana, brother. Wala man tay problema ana. Imong gigamit ang The Convert Catechism. The Convert Catechism page 50. Nag-ingon dito nga which is the Sabbath day? Saturday is Sabbath day. Saturday is Sabbath day sa mga Hudyo lagi na.
Wa man tay lalis ana nga Saturday, Sabbath day sa mga Hudyo. Wa man supaka sa amo ang simbahan. Ang Saturday, Sabbath day sa Hudyo. Pero na ako lang referensya. Last na ni bro, lang referensya. Kay referensya man imong gigamit, di ba? The convert catechism, matud pa nimo na ako referensya, brado. Na ako referensya. Oh, sige. Na man sa ko referensya, dara. Referensya na ko, brother. Ni a. Unsa may gingon din eh? The Word Book Encyclopedia Volume 11. Ah, dara. Nagingon din eh. Jerusalem is the city of the three Sabbaths. Nawa ha? Balik ko na to. Jerusalem is a city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish. Klaro kayo. And Sunday Christian. Sa ato pa, brother, sa Jerusalem dunay tulo ka dagkong adlaw igpapahulay. Unsa man siya? Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Karon, pamili ani brother. Pamili aning tulo asa ani imong igpapahulay. Sa tulo nga akong gibasa diri, tulo ka adlaw igpapahulay, pamili asa nimo asa ani ang imuha? Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Sa tulo ka adlaw igpapahulay, asa man nimo asa man ani ang imuha, brother? Biyernes, Sabado, Domingo. Kung Sabado imuha nagpasabot Hudyo ka. Pero kung Domingo imuha, aw dili ka anang Sabado. Kung Hudyo ka, aw Sabado imuha, pero kung Domingo ka, aw ari ka sa Kristiyanos. Simpura ana? Oh, klaro kayo? Jerusalem is a city of three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Sa ato pa, brother. Klaro og tataw nga kana di ang Sabado nga ipapahulay, wala na supaka sa Katoliko, igpapahulay bitaw na sa mga Hudyo lagi na. Pero arita sa Kristiyanos, ang atong gilalisan, brother, kung kining Sabado, alang ba ni sa Kristiyanos, ang tubag dili yun. Base sa daghan akong gipanggamit nga mga ebidensya. Karon, last punto, kining imong teksto nga gigamit ang Isaias 56:2. Why labot ang mga Kristiyanos ani brother? Wa gyud labot ang Kristohanon. Kay ang giingnan dai ni ana iwasalag basa ang bersikulo 8. Mga Israelita, mga Hudyo ang giingnan ni ana. Mao bitaw gipangutan nat ikaw, apil ba ka anang giingon diha nga bulahan ang tao? Apil kuno kay pagangan nga tao. Dili porket nga tao brad imo nang iapil ang imong kaugalingon. Pananglit ingon ko nimo, hala brother, nay tao dito ana nakapatay. Pag-ingon na to, lan, itaw nakapatay dito. Sa pagangan nga tao ka, tao, apil ba ka dito sa nakapatay? Example ba ron, may ingon ko nimo. Hala, doon na rabay tao dito on. Narabay tao dito ng lugos. Kanya, tao man po to. Kanya, ikaw, tao rababog ka ng lugos, pag kagapil. Di ba? Ingon ana, sab na. Pag-ingon diha nga bulangan ang tao, atong i-specific, kung unsa na siya nga tao, tao ba na siya sa Israel, o tao ba na sa Kristohanon? Kay pag ingon di hag katauhan, dili sabton apili nimong Kristohanon. Katauhan di ay sa Israel. Ah, nasabtan nimo brother? Ana ra na siya ka simple brother. Ana ra na ka simple. Okay, dagang salamat brad. O dinhilang ko kutob. Last, ako yan ning hisgutan yang imong Ezekiel 22:26 og Daniel 7:25 ha. Sige brother, mao na to ako ang pamahayag og pwede na ka mangutana brother. Okay. Ako pangutana. Ako pangutana. Para sa akong gigamit nga sitas atong katong Isaiah 56. Sa size. Nganong naapil man ang mga dumuluong nga iaram des Israel? Tabak. Kanang dumuluong, mga dumuluong na nga kaliwat ragi sa Israel. Kanang mga dumuluong mao nang mga kaliwat sa Israel. Unya ikaw apil di ka nang dumuluong nga di man kakaliwat sa Israel. Kanang pag-ingong dumuluong sa ato pa mga langyaw, kanang nga mga langyaw mga kaliwat na Israel, kaliwat na sa Israel. Atong basahon sa Exodo ha. Ay sa bro, tuguti sa ko bro. Dara ha. Ang gipasabot diha nga mga dumuluong ang mga kaliwat na sa Israel. Dili na ingno na to nga dumuluong mga katong mga sa pagangan dumuluong apilo na lang jud nimo tanang yung mga hintil. Dara ha. Unsa na nga mga dumuluong? Mga kaliwat sa Israel na. Dara, basahon na to ha. Dara. Hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay o ilha kini nga balaan. Magkatrabaho kamo sulod sa unom kaadlaw, apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahulay.
nga gigahin alang kanako ayaw kamo pagtrabaho niya na adlaw og ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan og ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Ha, tanaw ha? Sunod sa unom kaadlaw. Sa ato pa di ay kana di ang mga langyaw, pasabot di ana kana di ang mga inyong mga anak nga mga ulipon, mga kahayupan og ang mga langyaw. Kaliwat ra na sa Israel kanang mga langyaw gipasabot diha. Nya nganong apil man kaana? Kaliwat di ka sa Israel. Oh, sunod pang utana, brother. Nada gisulti dira nga kaliwat sa Israel ang langyaw. Na lagi mga anak gani, mga kaliwat pa gang gani, dira oh. Naa, brother, naa. Tay mabasa. Sunod pang utana, brother. So okay, mahawa ta dira nga dapit. Kuan. Ako pong utana nga nara, wa pa ko nyakuan nga pong utana. Ako pong utana, Brad. Kaysa kisa man day nagbuhat anang adlaw nga Domingo nga gimong adlaw pulay. Natural. Kisa pa madela mo buhat sa adlaw, da day tao makabuhat og adlaw. Diyos lagi mo kisa buhat sa adlaw. Eh. Ang Diyos. Okay. Ang Diyos. Ang Diyos, maoray may katungod mo buhat og adlaw. Di na day tao makabuhat og adlaw. Ang Diyos ra adlaw ipapahulay. Adlaw ipapahulay, brad. Adlaw, wa ka ingon adlaw nga sa kana adlaw mo sidlak. Dili adlaw, brad. Ako gitungtan na kisa may nagbuhat anang imong giingon nga Domingo adlaw ipapahulay. Kisa may nagbugna ana, kisa may nagbuhat ana. Oh, bago pa ganin imong gisitar nga teksto, Marcos 2:27, ang Dios. Kay klaro ana, gibuhat niyang adlaw ipapahulay alang sa tao. Kinsay day gabuhat sa adlaw ipapahulay? Ang Dios niya kanang Domingo, matawag man nag-adlaw ipapahulay. Apila sa iyang gibuhat, dili lang kay ang Sabado. Daraw, ata basahon na. Marcos 2:27. Ikaw ra man ganin ni sitar anang pang imong teksto, oh, daraw. Marcos 2:27. Taysa, ako sa basahon na. Marcos 2:27, nag-ingon din eh. Diba nangutana ka kinsa may nagbuhat anang adlaw ipapahulay Domingo? Ah, klaro kaya? Mismo sa imong ba ni angko naka adlaw ipapahulay Domingo, kinsa nagbuhat ana? Sa atin ba? Wa ko ni angkon ko nangutana man ko. Nangutana ko, wa ko ni angkon. Nangutana ko. Unya, miingon si Jesus, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Kinsa day gabuhat sa adlaw ipapahulay? Ang Dios. Unya, ang Domingo. Matawag man ni adlaw ipapahulay. Therefore, appeal ni siya sa gibuhat sa Dios. Dili lang kay ang Sabado. Oh, di ba? Ano ra ka simple, brother? Ano ra ka simple? Sa imong gipahayag, sa imong gi kuandra ang dapita na nabutang dira ang Domingo. Adlaw po pula gibuhat sa Dios naman. Adlaw po pula ra, mabasa diri way Domingo. Mabasa diri adlaw ipapahulay. Pero ang Domingo matawag mo nag-adlaw ipapahulay, implied na siya. Pag ingon din niyo, gibuhat ang adlaw ipapahulay alang sa tao. Kinsa di gabuhat sa adlaw ipapahulay? Ang Dios. Nya nabay mabasa ang Domingo, implied na na masabot na na nimo nga apil ang Domingo kay ngano man? Kay ang Domingo matawag man nag-adlaw ipapahulay. Sabado ra diay imong adlaw ipapahulay. Oh. Okay mga higala, medyo naputol mga igsuon. No, nindot na unta kayo ang among sharing mga higala. No, medyo naputol. Kunya, salamat kayo sa paglantaw ninyo mga higala, no? Salamat kayo sa inyong paglantaw nining akong mga akong programa mga igsuon. Nga hinaot mga higala nga duna mo'y nakatunan sa among mga sharing mga igsuon, no? Naamo ni nakatunan sa mga sharing unya. O si Brad Eugene Gapo musulod unya ato sa ning basahon na sa di pa tamahom sa di pa nato pasudlon si Brad Eugene Gapo. Ato usa ning basahon kining atong mga nagkomento dinhi sa ato ang live, no? Kay bintaha mag yun eh, basig wala siya signal, bro. O Rimon Samson Canales, ato lang siya papabutom, bro. Nya sa di pa siya mo abot, wait sa Brad, naputol. O naputol gyud, bro. Mabitong nawa ka kay naputol. O okay, Brad. Nya ato sa ning basahon ang mga komento, brother. Nagkadaghang komento rin eh, brother. Daraha, pasudla ko, matut pang Brad Eugene Gapo. Uy, asa namang mga komento rin eh, nangawa ni. Ulos naman ni ka Eugene Gapo. Girlie Bitabar, salamat sister sa imong paglantaw ni akong programa. Kunya, naghisgot man ta mga igsuon, mahitungod sa Sabbath day,
No, nga ang Sabado adlaw igpapahulay, kanang Sabado adlaw igpapahulay higala. Wa gyud na siya supaka. Okay, ato sa ning pasudlon si Jovanel Optinalnob. Samtang nagpaabot kita ni Jis, no? Ato sa ning pasudlon si Jovanel Optina. Okay, ato siyang i-adding, ikahuman ani, unom ra ka pangutan na ikahuman atong pasudlon si Brad Eugene Gapo kay maglimit ag oras ani nga unom ra ka unom ra jud ka pangutan na kutob kay wifi ra man ing akong gibuhat mga igsuon. Wifi ra hughog ra ko 5 2 hours ra ni siya. No? Unya may unta tong naatay load, bahala mag mahapunan ta ani. Muna wifi ra man mga igsuon mauna nga mag limit na sa tag unom ka pangutana. Sa di pa nato pasudlon si Jis Punpun. Okay, Brad Jis Punpun, relax lang sa diha ato sa ning pangutan on si Jovanel. Okay, Brad Jovanel, maayong uto ni mo, Brad Jovanel. Bro, maayong uto. Bro, dinalian na ning pangutana kay nako sa airport karon. Okay. Ang akong pangutana, bro, ngan ani. Sa adlaw sa Sabado, kung mulapas ka adunay ingon ato nga kilot sa Dios. Diba? Na bro wala. Sa mga Hudyo na bro, sa mga Hudyo na nga balaod, okay. Mulapas sila na nay silot. Okay. Kung Hudyo ka. Ingon man ka bro nga ang Domingo adlaw igpapaulay. Kung mulapas ta sa adlaw igpapaulay Domingo naa bay kasamtangan silot ang Dios. Atubag. Naagod, pinaagi sa simbahan. Pinaagi na ang silot mo madawat ni Moana, brother. No? Makasala ka og mortal. O niya, makasala ka og mortal kung lapas ka sa adlaw ipapahulang Domingo kay kinahanglan magyunta nga inag-adlaw Domingo kaming mga Kristiyanos. Gitudluan mi sa simbahan nga mauni ang balaod na Diyos. Nga kung lapas mo sa Domingo nga ipapahulay, dili mo manimba, di mo magbantay aning adlaw ipapahulang Sabado, makalapas mo sa sugo. Makalapas mo sa sugo. Makasala magani kag mortal ana. Kalasin, pasabot ka kasimba panahon sa adlaw Domingo. Mao na, Brad. Okay. Bro. Ang definition sa adlaw ipapaulay sa Sabado, matod pa sa Biblia, dili ka magtrabaho. Sakto ba? Oh, sa mga Hudyo, bro. Sakto na sa mga Hudyo. Okay. Kung sa adlaw ipapaulay matod mo Domingo, unsa man pwede definition niya? Pwede bang magtrabaho? Tubag, sa ceremonial libro wala na milabot anak. Sa ceremonial sama nang Domingo, dili na may kinahanglan mo trabaho mga bukat. Ceremonial yeah, bro. Ako sa i-reconstruct akong pangutana, bro. Ha? Ang akong pangutana, ingon ani bro. Unsa day definition ni mo sa adlaw ipapaulay? Ma base sa Biblia. Adlaw ipapahulay gani, meaning muhunong ka sa pagtrabaho. Muhunong okay, ka sa pagtrabaho. Salamat. Oh, kana, karon, kaming mga Katoliko, okay. Kaming mga Katoliko, lahi ang mua. Pa-explain na to ruha, sa Katoliko, lahi ang mua. Kaya sa Domingo, hunong ka trabaho. Pero ang buhaton na mo, huwag magpasabot nga, din nagyug ka mo, wala nagyug kay mga buhaton. Niya, pwede ka mabuhat, magluto ka, musagob ka. Pero kung mabuhat ka, huwag magpasabot nga, kanang ingnon ka nga, inana na gyud kay strikto nga patyon, silutan, dili makasala na kag mortal lang ana. Makasala kag mortal kung maglapas ka anang Domingo nga igpapahulay. Pero dili sama sa Sabado kay nga naman sa mga Hudyo man na. Suway ayog trabaho ay suway og trabaho sa panahon sa Hudyo. Dibab silutan ka, patyon ka. Adili na ingon ana ang balaod sa mga Kristohanon. Oh, maura na brother. Okay. Sa ato pa sa adlong Domingo nga matod mo igpapaulay pwede di ta mo trabaho. No? Matod nimo pero sa Biblia niingon nga dili ka magtrabaho. Pero okay ra kay mao man kana inyo ah. Sa Sabado lagi na bro. Sa Sabado lagi na nga dili gyud pwede magtrabaho. Sa Sabado lagi na. Wa may niingon diyan nga. Wa bro, wa gyud kay mabasa nga niingon Sabado ra na. Sa Sabado ra na wa gyud kay mabasa nga. Sabado man gyud. Kana din paulay sa Old Testament. Hindi na Sabado? Oo, maugan. Ayaw gindungagi ang Biblia nga. Sabado rana, Sabudiyo rana. Wa kay nabasa nga ang adlong ipapahulay nga giyatag sa Diyos sa Hudyo, sa mga Hudyo rana. Oo, sige, basahin ko. Kung mabasa ba nimo sa mga Hudyo rana? Israel. Oo.
Ano ka sa mga Hudiyo ra na? Israel. Kumabasa na ko Israel. Ang kuno nimo pildikan. Sige bro. Ani. Oh, sige, ang kuno na ko bro, ingon ani. Kung mabasa nimo na ang napulo kasugo alang lamang sa mga Hudiyo. Hudiyo lagi? Kung mabasa nimo. Ah, oh, mabasa. Kung mabasa po nako. Ah, de. Oh, sige. Oh. Basta na ko. Na kining igpapahulay ikapito sa Hudiyo niya. Ano na? Alang lamang sa mga Hudiyo. Butang alang lamang sa mga Hudiyo. Imo mang usbon ang Biblia. Lamang yun. Wa man ko nag-isip. Wa man ko nag-usap. Ang atong ingon, wa man ko nag-isip-isip. Ang atong ingon sa imo, basahe ko nga ang adlong igpapahulay. Alang lamang sa mga Hudiyo. Oh, sige, naaman ka. Sige, basa. Dara. Adlong igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado, sa mga Hudiyo. Kuldok. Na napay Kristiyanos diya? Why Kristiyanos? Gitultukan ko namin. Ang alang lamang. Ha? Nakasabot ba ka sa word alang lamang? Kasabot ka. Nakasabot ka sa word. Kuldukan ni wala na ilain. Kuldukan ni utanawa o. Na. Adlaw ikapahulay. Ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado, sa mga Hudiyo. Tanawa, okay. Gitultukan. Tanawa, napay Kristiyanos diya. Gituldukan gani meaning when an nagyulain gituldukan gani putol na og sa Hudiyo. Adon ako mabasa some Christian sa mga badungon. Some Christian lagi para sa mga badungon. Tanaw lagi di jud ko dawat. Pero na ano nga basa nga some Christian. Kanang pagingon some Christian. Kanos nga mga badlungon. Sama ninyo ba nga nagpatingin mo pero nakahulay mo sa badungon. Asa ba nga naiba? Nay ma asa man nimo mabasa nga alang sa mga badlungon. Naalagi na. Nakang mabasa wala. Kana ding some Christian. Kinsa man ang some Christian? Mao nang mga Kristiyanos. Nagpailapod nga mga kuan kono sila, Kristiyanos kono sila pero nagsabot lang pahulay. Oh, tanaw ra gyud. Imo ra gyud nang nga nang imo mamputlon. Nga ingong katuldok ra na. Ayaw gyud pamakan bro. Og na to mabasa nga some Christian. Hala. Kana ni ko lagi ko mabasa. Oh. Wala kita ilalis na ang imong mabasa. Wala tayo ilalis na ang imong mabasa. Pero na... Kristiyanos na... Kamalo ka nga na ay mabasa. Pero kamalo ka nga na ay mabasa. Sa mga Kristiyanos lagi padlungon. Kamalo ka nga na ay mabasa. Imo gindungagan sa mga badlungon. Nga may ibutang dito alay sa mga badlungon. Dumingon ko badlungon. Kaya ang tinuod ng Kristiyanos, mupahulay yung Domingo, darao. Jerusalem is the city of the three Sabbaths. Friday, Muslim. Saturday, Jewish. Sunday, Christian. O niya, ano magsabad dumang yuka? Mao lagi, bro. Huwag mabasa lagi na ko, nga. Saturday, Jewish, and some Christian. Mabasa na ko, unsa man. Namutlot ka. Wala lagi tayo lalis sa mabasa ni mo. Kato lagi ng mga Christian. Oo, na. Ay, naramdaman bro, di naramdaman na na-listen na. Sige, bro. Napangka ng yung gano'n, di naramdaman na-listen. Sige, bro. Pasod lang, uban bro. Napakoy gila ka, papil bro. Pasod lang, uban. Pasod lang sa uban. Napakoy gila ka. Sige, salamat. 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 Sige. Punpun, ha? Please, punpun. Okay, pasod lang na ito balik, Brad Eugene. Time sa Brad Eugene, ha? Pasod lang na ito. Kaya wala pa ni siya kapaw sa pangkana. Wapan ni siya kabaos o pangutana si Brad James Punpun. Ato, saan ni siyang pasudlog balik? No? Brad James Punpun, asa na ka Brad James Punpun? Kay ato na ni siyang pasudlon kay wala ni siya ka kabaos na batawag pangutana. Di niya ni makatug o mag... Ha? Di niya ni katug magayang. O na siya mga higala nga ato, saan ni pabaslo si James Punpun. Nga medyo nagkalami ang atong sharing mga higala, ha? Niya ato, saan ni kuanon? Okay, Brad James Pumpon, hinaot nga imuning aksipon ang Okay, Brad James Pumpon, pasinsya kay Brad, nawa ka. O to, lain akong ipasulod, kay para dili makas ang oras. Lamat, brother. Sige, mangutana naman ka. Okay, Brad, yan lang. Pangutana. Oh, pangutana na, bro. Pangutana ko. Ah. Okay. friendly sharing, ha? friendly sharing na niya to, ha? Friendly sharing na niya to, ha?
Pangutana, bro. Ha? Sa bagong langit o bagong yuta, magapadayon ba niya pagbantas adlaw pahulay? Unsa mang adlaw, ang adlaw pahulay sa bagong langit o bagong yuta, Domingo or Sabado? Toba, bro. Walay mabasa ditong Sabado, wapoy mabasang Domingo. No, walay mabasa. Kaya nga naman, kaya ang gipasabot diha nga pahulay, no, kanang pahulay sa Isayas, dili mo na pahulay nga kanang ingno na to weekly Sabat, sinima na. Pahulay man na sa mga problema. Na? Pahulay na sa problema. Kaya naan na sa Salmo, nga dito sa bagong langit, dito sa bagong langit, makapahulay na tas mga problema. Kanang imong gihisgutan niya pahulay sa Isayas, dili na pahulay nga. Pahulay nga ingno na to weekly Sabat. No, Sabado o Domingo, dili na mao. Pasabot na pahulay na sa mga problema. Kaya kung makaadto na taglangit, wala naman tayo problema. Makapahulay naman tayo problema sa mga kasakit. Mao na siya, brother. Niya, okay. Tingnan na tayo bagoon. Ha? Kanang Sabado nga diha sa Bulgata Latina. Kanang diyang Sabado sa Bulgata Latina, dili na Sabado nga Saturday. Kanang Saturday, Sabat. Kung dili, pasabot anang Sabado diha sa Bulgata Latina, pahulay. Watay lalis anang word nga pahulay. Pahulay sa mga problema, pahulay sa mga kasakit. Maunay pahulay nga naa nato dito sa langit. Dili pahulay nga Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, weekly Sabat. Dili na mao. Maunay to bang nako, Brad? Okay. So, imong kuan kaniya nga para Sabado lagi adlaw pahulay to sa kuan langit, bagong langit, bagong yuta. Wala dili, wala lagi kong ingon nga Sabado lagi. Ang akong giingon nga dito sa bagong langit o bagong yuta, wala nganli nga dunay weekly Sabat, kanang Saturday ba? O Domingo? Kung doon naman kayo mabasa di ang pahulay, pahulay na sa mga problema, pahulay sa mga kasakit. Kay inig, kung ang tao mahilangit na, ang tao nga muadto na sa bagong langit, makapahulay naman yuta sa mga kasakit. Dili ka muuyo na na. Makapahulay naman ta sa mga problema. Maunay klase nga pahulay. Dili kay pahulay nga Saturday o weekly Sabat. Dili na mao. So, ano pang utana, Brad? Kung mabasa na ako nga nagapadayon ang Sabado nga to sa bagong langit o bagong yuta, kung saan, manungon tayo ng diskusyon o padayon lang yapon? Tubag, diligyog ko muuyon ni Ana. Diligyog ko muuyon. Okay. Kaya nga naman, kaya ka nang imong basahon ka ng Bulgata Latina. Kabaw ko, ang imong basahon, Bulgata Latina. Kanang mabasa ang word nga Sabado. Kana naging Sabado diha, dili lagi na Saturday. Dili, kanang Isayas diha, dili na Saturday. Pasabutan na pahulay sa mga problema, sa mga kasakit, mga pag-antos. Maunay pahulay na ito, inigad sa bagong langit. Walay gisuwat diri, Brad. Walay giingon nga pahulay sa mga problema, pahulay sa mga kuan. Walay gisuwat, Brad. Kung na ako'y mabasa sa laing sitas, kung na ako'y mabasa sa laing sitas, diya sa Isayas, kung ara ko niyo pangitaan, wala diha, kay dili raman ang Isayas ramoy tibok Biblia. Doon na ba may laing sitas diri mabasa? Salmo. Mabasa mang judini nga makapahulay na tas mga kasakit, mga problema. Munang pahulay dito sa langit. Oh, wadi ka kabasaan na di ay. Ato basa ang Brad. Brad. It's a Brad. Brad. Ano na? Oh, sige, sige. Basa. Basa man, ma-remove man eh. Okay, mga higala, niya, nawa naman po si Jis. No, nawa naman po. O niya, bintaha mang yutong ato ni siyang pasudlo, no? Atong pasudlo ni si Brad Eugene Gapo, mga higala. Brad Eugene Gapo, ako gati kang pasudlo na. Akong kipislito ng kuwan. Okay, pasudlo na to si Brad Eugene Gapo, mga higala. Kay gusto man siyang buot musud sa atong programa na apo ni siya ikadugang nga sani ikadugang nga paambit mahitungod sa atong gihisgutan karon nga igpapahulay mga higala. No, unya Brad Eugene Gapo, maayong utlo. Magadto asa man to gusto kay ako ito bags pangutanan na ipalihog ra gud ko pasulod. Oh sige, pasudlo na to. Brad Eugene, pasudlo na to. Kay na isang Brad Eugene Gapo. Sige kay Brad Eugene Gapo kay. Namon ko gipaso ako mag gipaso si Brad Tinan.
Nana, nag-ading na ha. Ako nag-i-ading si Brad. Okay, Dara. Nana. Okay. Najis, may mga utana ni mo. Brad, yung Singapore. Ano yan? Nalig, imo sa ning tubago diya pa ning tubago diya pa. Hindi pa ta magtiwas o balik. Diri po, diri. Banta ka ng pumunta ng Brad Eugene. Brad Eugene, imo ang kinahon. Okay, maayong hapon na bro. Oh, mga hapon. Kanang, nawala man nimong naong, usang man iipon? Okay na. Okay, sige. Ako tubag ato yung pangutana din. Pagkahuman sa mong pangutana, ako na po yung pangutana nimo. Okay rin nimo? Sige. Sa mga yung pangutana nimo? Sa bagong langit o bagong yuta. Unsa may nagapadayon dito? Olayan sa Sabado, Domingo. Tubag, walay specific na adlaw o Sabado, bag Domingo. Kay ang pagsimba sa langit, ang deklarasyon sa tagalangit, basahon nako ang gipadayag kapitulo tawag ani nga 4 bersikulo 8 ang uluhan ani is pagsimba didto sa langit tanaw nato. Ang tagsatag sa may unom kapako og malukop sila sa mga mata sulod sa og sa gawas. Wala sila hunong sa pag-awit, adlaw o gabi eh. Balaan-balaan ang ginoong Diyos na labing gamanan. Ang kaniadto, ang karon o ang umaabot. Ang sa langit, adlaw o gabi eh. Next question. Okay. Kung nga kayo mabasa, Brad, nga Sabado. Kung saan may kasulti ni Moni. Okay. Kanan sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 hangtod sa 23 Latina Vulgata. Mabay mo usahon? Dili gaya po, abisan Latina Vulgata. Ah, klarihan lang tama, kana bang gigamit mo ang Latina Vulgata? Kaya ako ato na sundan. Ang akong gigamit din yung Latina Vulgata. Ang sa nga berso na? Kuan, kanang ang santos na Biblia, ang imprimatur kasi Montenuriap. Bumura doon na, Latina Vulgata. No. Ako lang pangutan na gamay, clarification lang. Nakabalo ba ka unsa nga form of translation ng Latina Vulgata? Bukor ko matubag sa mga pangutan na clarification lang isa ka pangutan na. Nakabalo ba ka unsa nga form of translation ng Latina Vulgata? Wala, okay ba? Okay. Gagamit-gamit, rakang wag kay ba? Pabaon ta ka ha. Ang Latina Vulgata nga imong gigamit is dynamic form of translation. Ang dynamic form of translation, gipahaon na ni Monsignor Yap sa atong panahon karon. Mabito nang dibutang diya Sabado, pero wala na mag-refer sa Sabado nga inyong gituuhan karon. Nag-refer na sa adlaw ipapahulay sa Hebrew, Sabbath. Next question. Malala ka, dynamic form. Chapi, wala na ko naklaro ang kanang tubag. Di, maminaw. Sige. Chapi. Usbo na kong tubag, ha? Usbo na kong tubag. Hello? Sige. Usbo na kong tubag. Ang Latina Vulgata nga imong gigamit is dynamic form of translation. Kuha ni mo? Onya, ang dynamic form of translation, gihaom na ni Monsignor Yap ba karon nga panahon? Abito nang mabasa diya sa Sabado, gamay nga liter is dilidako. Kay buot ipasabot ana is tawag aning ni ang naka-refer na sa adlaw ipapahulay dili sa gitawag og Sabado nga inyong gipahulay karon. Ako basahon ng mayong balita Biblia para masayod ka. Isaiah 66:22. Kay ingon nga mulungtad ang tubig sa kahangturan ng bagong langit ug bagong yuta nga ako Himuon nagingon ng Ginoo. Mulungtad usab ang tubig sa kahangturan ang inyong mga kaliwat. 23. Matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlaw igpapahulay ang tanang tao. Asa man ni mudol? Mudol ka na ko asa man? Dito sa Jerusalem aron pagsimba. Sa malagbuhol Brad, wag ka kadool siguro na. Sa Jerusalem mudol aron pagsimba na nanaol mo Jerusalem. Sa nalag China waya mo atras tas 21. Himuon kong mga pare og mga libuta ang uban kanila.
May parang libita ang subing the Adventist, Brad. Tignaan mo, kuyag ko nino. Ah, sunod tungutan na. Karon, aron sa Isaiah. Naukay ka no? Naukay ka no? Ang next question. Rindlo ka ni wala ni personal. Wala, wala mo ka ng personal. Wala mo ka ng personal. Oh, next question. John Mark, diba na ito muha? Kita may nagka-question. Huwag na ilabot si Kuan. Ah, nahalangan. Ah, sige na lang. Ano lang, mangutanan na lang kunin mo kay... Imbes gito ba na ko'y mapangutana, di man ka, di ako'y mangutana, o kira ni mo. Ayaw, ado tang Brad ko, ang kailangan ni kayo. Ay, kami marapagot. Di ba, bisita. Dili ba, bisita man ko, so man, kaya ko ni mong atubangan, kay gito ba na ko'y mapangutana. Karoon ba na kakabalo nga, ang Latina Vulgata, dynamic form of translation. I-refer na ko sa mayong balita, na okay ka. Muna nila kayo, na-personal ko, wala eh, wamang ka na ko, personal ah. Pero for the sake of di kaganahan sa akong mga tubag, ako'y mangutana nilo. Kay, oh, sige, padayunan ti ka, sir. Ikaw may mangutana na ko. Pero, sir, balag mag-ugma ta. Kung saman, okay ni mo. Watay kan kan, mag-ugma, di ta mag-simple. Ha, di ba? Ako lang ning kan. Di man kakagustong ako'y mangutana, so ikaw ulit mangutana na ko. Kami mo na-consult ni Brad Kwan dito ng Dewey. Ah, si Badina, siya kay kita gawin man ko niya for the sake na mahutan ako si Imo. O sige, ako na lang mahutan na si Imo. O kira ni Imo. Lagi ba? Ah, mahutan na lang ko. Ano lang, para mo out ko. Unong kapangutan naman ninyo ni Brother Carlo Badinas before ko mo out. Ano na lang? Ako pangutan na, o kira ba ni Imo? Si Brad, Brad, Carlo Brad, ang mangutana. Hindi, abisita naman ko. Ang mag ako mangutana ng Brad Carlo Badenas nga, pariho man may Katoliko. Abisita naman ko, ako mangutana nimo, unang ka pangutana. Istorya lang, di ko na mo kaya ang tabagon akong mga pangutana. Kay, hindi ko ko mamugos nimo. Alcance ko. Ako ra osa dere nya kamo duha mo. Wala may labot si Brad Carlo Badenas. Di ko na ko napatingogon. Kita regal duha. Magsundo ba nga? Hilom siya din. Kita rin siya mag-conversation. O dili ka, gustong maalkan si Brad. Ikaw mangutanan ako. Atro yung kananganahan ni mo. O di ka ganahan mangutanan sa kuwa. Di ako mangutanan ni mo. Anak ba? Ang ibantik, Rigod. Kami may nakaisgot ni Brad. Maanihanyo ko ni Brad Carlo Badenas na musulod ko kay mangutanan ko. O di ka ganahan pangutanon, ikaw pa muna ito magpangutana. Kaya po mo tubag siya ng pangutana. Wala na kay salig ka, Brad. Hindi, ikaw na mo ko salig niya. Katuloy ko gumitarihan. Ibisita man ko ba? Ibisita ko kay gusto ko kong mangutana ni mo. Wala ka ganahan mangutana. Di na po na ko, bugson. Saman, ganahan ka nga. O saman, kaya ba nino nga mangutana ko siya o dili? Kaming Brad Carlo nag-esgot, Ano ba, good Brad? Lagi, ano ba? Ano ha? Taganti ka o ka na? Ano ba? Taganti ka explanation? Nisulod ko sa programa ni Brad Carlo Badenas. Kay, bisita man ko. So, ang bisita, kamang buhan nag-conversasyon. So, ang bisita, mangutana ko. Saan ang magmangutana kong Brad Carlo Badenas? Kapareho yung Katoliko. So, ikaw, yung magpangutana na ni, kaya di man taparehong pagtuo. O, pero pareho tang Pinoy. We are both Filipino. Pero once nga, lahi din tang tagtuo, is ako yung mga utana ni mo. Unang katangutana, gihan mo ni Brad Carlo Badenas ganina, God. Unang, ato lang yung, busig, ganahan ka, busig, nahalangan bugas unang, wala ito ng lima. Okay na mo, sayang ka nang mo, nakalimslib kay ka, nakalimslib ka, unya. Tawag ano, mahadlo ka pangutanon. Ako di ko mahadlo pangutanon, Brad. Brad Carlo, mawag ba naman ni personal naman. Uy, personal ay. Kita niya kayo. Friendly. O, yatag siya ba? Sir, ano ba? Wala man ko na personal ni mo, sir. Kay, di man trabaho na mong Katoliko na personal.
Pero pagdasok ba? At butahan lang ganyan nga din mo kayang tabagon ako ang mga pangutana. Kaya kung ka na ko pugson, di kayo daghan kayo kagalibay nga. Ay, kamira nang bagkalo bagimas na lang ko anag, nagtabi. So, bisita man ko. So, pagbisita is, nagyo kayo katungod pangutana ni mo. Oh, ang hablo ka pangutan on? Royodin, dito mo sa tagpagusbo, Royodin, na dito sa po, pangutan on mo. Pagkakas na siya, respetuhan, Royodin. Ah, sige, di. Ako nalang pangutanan mo. Ikaw nalang pangutanan ako. Pagkakusbo, pangutan on. As ako, bisita man ko ni Brad Carlo Badenas, so ikaw po bisita ka, yaman yung program, yaman yung live. So, naa kay authorize. Kaya ka nagitawag na itong katungod. Nga mango, tanas, ako ah. Tumagun ka ka. Pasinda ni Brad, putulong ko na ako. Kamera, phone, kana, namin mo sa bati masama. Kick out ka. Putulong ko na ako. Kick out ka, dahil ipagawas na po may mga tawag, aning, namutol si Gapong tawag. Pasensya ko, Brad, kaya huwag ko na pitik. Or kanang kwan. Ah, ang ganahan na ba yung ganahan mo? Ryujin, hatunat ka rin si Tuhan at Borobat kay. Hindi mo gusto pangutan on ni mo, di ko gusto pangutan na ni mo. Ano na lang, Brad? Ano na lang? Para magkaruhay ka. Mag-live ko, then sulod ka sa kung live, okay na ba? Ikaw, Brad. Tagaanti ka, ikaw pero yung mga tanan ako. So, mag-live ko, okay ba? About Sabat, ato ang tawag topic. Mag-live ko sa Facebook, human aning Brad Carlo Badenas, dahil pabutin ka nga, mudyoyin ka sa kong live. Ikaw pero yung mga tanan ako, okay na ba? Ikaw, bro. So, bro, i-live ni Eugene. Yan, hindi na, man ka kay si Carlo, man ka, imang ka-istorya. Ito to sa ako. Okay na naman. Murag na huwilo man. Na, desisyon. Nipilit. Ah, naukay sa Latina Bulgata to. Ah, bye-bye. Nipilit, Brad Eugene. Nipilit yan. Ano lang, Brad? Ako lang yung tinawon ng ilahang giingon ba nga? Unsa ba yung adlawa ang adlaw ng igpapahulay na igsisimbas Ginoo? Kanang sa Isayas, tawag aning 22 ngadtong 23 ang ilang gigamit diha is wala pa yung tao nas langit na anak deris kalibutan mo bitong niingon ang Biblia ang tanang tao kinsa man ang tanang tao apil bang mga Amerikano ani apil bang Pilipino ani wala ang tanang tao mo duol kanako dito si Jerusalem aron pagsimba wala aron pagsimba ha Jerusalem doon. Pag-aano mo ka doon, so nalagyan check. Ang kabir, na ang deklarasyos tagalangit sa Gitabayag, Kapitulo 4, versikulo 8, adlaw o gabi eh, wala mag-isgot o sabadura ang tigsimba dito. Kay, kung atong ifrod na weekly sabat ang daas langit, mag-unsa man daaning unom ka-adlaw dito sa langit, mag-dunlaw ta, mag-daro, mamasahurog motor, mag-trabaho ta dito, eh sabadura dito itong simba. Unya, naukay ang Latina Vulgata wadi kahibalo gagamit-gamit siya wa kahibalo unsa nga form of translation masin ka ng maayong balita wapun siya kahibaw oh. Si matod pa ni John Rico na nga nagpalabang tunuko ni mo ano magod akong klaro na ano magod wala magpalaban si Brad Carlo Badenas sa ako. Ay, ubo, Katolik sa defender mo na, gumyo sa magaling nagmilitsur. Ako, bukot-bukot, ramang ko. Isunod ko sa iyong program, nihanyo ko, nabito na yung message na ako, das babaw, muhanyo ko nga, tayo mangutana ko anang imong nigo, na si Binta Adventes. Adlok man pangutan on, o niya siya, ipahunat na ko nga mangutana ko, di man, o karun o, ipahunat na ko siya, mag-live ko karun, sulod siya sa akong live, di na ko siya pangutan on. Sa ipahunat na kong pangutana, open po rin. Di pag masubot. Pasudlo na sa botos na, block siya. Bro, Yoji, pasudlo na ni Kunre. Sige, pasudlo na ba. Pasudlo na, ganda na nga. Pasudlo na, doon ang wanan. So, Bro, Junre po na, para mahuwatan ka ha. Pre, Sodre.
Ato ning iad si John Rie. Hindi mo punay naman sa nagpagumentaryo. Pag-inventaryo. Atar mo rag attorney nga walay tawag aning lisensya. Hagiton og ako nagalunhan nyo ninyo. Kamo sigig pangutana di mo. Sino tuloy ko mangutana ani? Pagkaluya. Wala gamit-gamit anang Latina Bulgata. Ang amigo ros gusto may basahon o kay Ganis Daryl Villanueva na ko anang Latina Bulgata. Pag-ingon niya sa San Lucas sa S1 ang uluhan si Kristo may batok sa mga Sabadista. Diaw? Awid-awid mo ang Latina Bulgata, nga wagali, mahimuot na Kristo ang mga Sabadista? Ay, basahan niya ang gipadayag, Kapitulo 1, Versikulo 10. Kung may mabasa kung Domingo da, suman, magkatuliko ka, Latina Bulgata mo na. Unsay giabot ni Daryl Villanueva, iya kung giout sa iyong live, kay nabuking ang tinood, din naman, isyuhan ko niya nga ako kuno na malong. Oy, unyahantod ka rin, wala ka submit o kopya sa iyong The Clear Bible. Nga ang gipadayag uno Diyos on Sabbath morning. Jamo. Lagi. Jamo. Okay ha. Kato ako ng prosesyon. Ay, binataka man tayo ng prosesyon. Isa ha. Kung willing ka. Kung walang ka. Na makigdibati na mong naalangin mo. Kisa yung dibati ho. Ako ba o si Bobbio Dibato? Ari, diri. Sulod. Apo kita mo kuantat mo diretor. Delega. Mo out ta lang ko ani kay maniod to nako. Paman, di man siya mo sulod pre, man siya mo sulod pre. Eugenio. Wala kay talo. Pa magtalo. Narao mo diretor si Kuan, si Brad Adolfo Kuan. Ben Adolfo. Okay, Eugene nga po kuno. Ikaw mo mag-educin, ang imo iyang gusto. Saman, gusto ka. Sige, istorya ta, istorya ta. Ale, ijuin, ijuin, ijuin. Ne, konti ka, iyati ka ha. Brajan Ripunay. Iyang tagpunay. Ay, Brad, dili man tablet, Brad. Kaya unang-una, abo, taga-asa ka, layo magad. Di magad ako maduol. Taga-sibo ni siya, murag naan ni siya. Dili ko kadool nimo, nara kong sa bangga, mulupad kong sibo. I-quarantine lang ko nigabot niya. Ayaw kayong bugo. Nakain ko nila ang bugo. Katulubahan ko nila dyan dito. Ngayon man. Siya, ari ito. Social media, nagantong magkita. Halimbawa, nisugot ko si Mong Hangyo nga. Personal ay debate ta. Pagabot na ko dito. Huwag maingon kang wild video ang makita mo, ha? Oh, babay, wati. Makurang dokumento. Pareha ito lang brother Lantags. Nga administro nila masugot video hon. Magano ka nang awat rag record? Oh, ay Ginoo. Awala. Yeah. Dili pa bro, decline niya bro. Hadlock na, nadlock na to na pugson. Huwag mong pilitin nang ayaw pag hindi ka mapahamak. Ya yeah, na pugson. Itatagwan na ni kanang tawag ani niya. Katosigwan asa man to? Murag na hadlock na kada. Wala na, wala pakita. Akong mabantayan na ng mga laing sekta ba? Pag manulod kong laing grupo, di man, mga wala man. Nahadlock mo, gimautan mo sa kong naong. Ha? Ay, tadlock. Basta hindi, ano po gana. Iginoo ko. Saan? Natumbay akong Bible desk. Kaya, palbasa-basa. Kanin? Bagsak mas Daryl Villanueva yung Clear Bible. Paingon-ingon pa siya nga, gamito na for study Bible. Pag-abot ni Respritis, gaingon, laro kayo, it should not be considered a study Bible. Gamit-gamito ninyo na. Ada si Kuano, Jubanil Optinab, ka na, pasodlo na, ito nang interviewon. Pasodlo na ito, Brad Jubanil. Ramahuwasta ni siya. Brad Jubanil.
Na, ato sa ninyo ano na, ato sa ninyo ano na. Okay, Brad Jupanel. Ayong hapon, sir. Mr. Helmet, may hapon. Sige, pangutan na lang, Mr. Helmet. Ang pangutan niyo mo is Mr. Helmet lang. Mr. Helmet na lang. Tumangin lang yung tubag niya. Sige. Mga tama lang. Kaya mo tubag na pag may. Sige. Ang Diyos, ako na tayo sa persona, di ba? Sige. Patulo sa persona sa Diyos. Doon kayo matudo na pabantayan ang akong delundo. Matubag na ko? Matubag na ko? Apa ini? Akong tabago na, dili. Ikaw na pag-tabago na. Sige, tabago na ko na. Kinsa ba ang magsugo? Ang Diyos, di ara, basahon ako. Salmo 118, versikulo 23, ngagtog 24. Busa, kini sa Ginoo, abuhat kini sa Ginoo. Huwag katingalahan kaayo, mao, kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay ug magmaya kita niini. English translation, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad on it. Unsa ning adlaw nga gihimo sa Ginoo para maglipay tag magmaya? Adlaw Bernes ba? Si Kristo pagkalas tres namatay? Adlaw Sabado ba si Kristo na aslugmanan? O adlaw Domingo na banhaw si Kristo? O di ata maglipay kay nabuntog niya ang kamatayon o nadaog niya, nabuntog niya ang sala o nadaog niya ang kamatayon. Ang Diyos ha? Salmo 124. Therefore, suko kay mos Ginoo. Suko kay mos adlaw so, Domingo nga naman. Para ninyo nabanhaw ang Ginoo. Monang, maingan rin mong Happy Sabat kay ang Diha Sabado, wa, tigil kang Ginoo diha ninyo. Ang gapatay, mga unang Sabadista, kamo mga modern na Sabadista na mo karoon. Next question! Okay, salamat! Salamat! Nakuha niyo, nakuha. Nagamit ka ng pasalmo. Kukuhan niyo, mama! Ay, reperado! Unsa man ang adlaw di ay mo? Unsa man ang adlaw di magmaya tag maglupay? Adlaw Bernes, namatay ang Ginoo pagkalastres? Adlaw Sabado nga naadya sa lugnanan si Kristo? Adlaw Domingo nga nabanaw si Kristo? Pili lang ka na! Next question! Matod niyo, ang adlong Domingo na ay adlong ispataulay. Ay, sa, hindi matod na po, matod si Ginoo, dire o, masabot na gayo, ayaw kong pasumingyan ang matod na mo, ikaw ng matod na mo, kauban reskent ang matod mo na, ang ending na, ako din ang ay, disgrasya, ako din ang ay, ang trabaho ah. Matod niya, ay, at mga sana. Matod sa Ginoo, ha? Ayaw kong kasumingli. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad on it. Ayaw kong kasumingli, matod niya mo, kasi yun na. Ayaw lagi kong kasumingli ang matod na mo. Dibasa na galing akong salmo, niya matod na mo, regatod. Tama-tama. Kami saan nagsabot o bantay sa adlong Domingo? Next question. Kami saan nagsugod ang bantay ng adlong Domingo? Panahon pa na ni Kristo. Panahon sa mga apostoles. Basahon nato ang Biblia. Si Kristo, deklarasyon niya, sa dihang gitinguhaan siyang patay sa mga unang Sabadista. Masahon ako. Ay, namaklaruhal ka. San Juan, Kapitulo 5, versikulo 17.
kato nang gi-question si Kristo nga nang nag-ayo sa masakiton adlaw ipapahulay ingon siya busa si Jesus mutubag kanila atras tag 16 tungod diini misugod ang mga Hudyo paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang mga tao sa adlaw ipapahulay ang mga Hudyo ba nang hulay sa bado gi-gukod ni Kristo 17 busa si Jesus mutubag ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat ang gihantudan sa Dios amahan sa pagpumuhat ang Sabado therefore hayag tas udtong tutok Domingo ikapito next question oh ang mga apostoles mismo basahon nato ang Biblia San Juan kapitulo di tawag ani ni ang 20:19 sa pagkagabi na ni adtong Domingo ha ang mga apostoles ni Kristo nagtigom aron sa diha basahon nako nagtigom Domingo oh ya basahon nako ning libro ninyo 70 Adventist food sa tawag ani nga 108 the most the almost forgotten day gisuwat ni Mark Effendi ah question number 1 does the New Testament teach that the disciple worship on the first day of the week? Answer: it is open stated that the disciple and the early church kept the first day of the week holy in honor the resurrection of Christ. The Bible teaches clearly. Or yung karo sa babistang, kasupak-supak sa inyong Bible. Next question, o sa inyong basahan. Sino yung tumatama? Kabantay mo? Kabantay mo? O, gada-gada lang ha. Kabantay mo? Kadatubag na ko. Okay. O, may problema. Palakpakan. Pangatana. Ayaw lagi kong pasumiglaan ng matod ni mo. Nagbasa ako sa Biblia, matod ni mo. Ay, bagor ko kong dahingon niya. Ayaw lagi kong matod ni mo. Kanyang matod ni mo, sa kanta pa na matod nila, ang hinding ana, ako dili angay. Matod sa Diyos, ano ba? Matod sa Diyos, ayaw ko iba sumingli ka. Igo, ano mong pangkabasa? Nabasa ko. Ito, nag-inan na. Ang ako ba nga panalingan ko na hindi pa sa mga tukapapersina nag-inan na adyan o kapola ang lumingay. Mismo ang Diyos Amahan na agalan sa Salmo 118:24 ba kung nagali na kung dibasa? Kanina ba kasi ako gibasa?